bisag ang mga 70 Adventist. Moangkon iglesia moangkon asa naman Okay, nila Brad, na no? diya. Ato yata ni Brother Mitchell, dunay mapangutana. Ang ako nga pa kuan sa kang Brother Veritas mao ni nga pangutang ipang sa iyang gipahayag nga ako nga i-object. Dili nagpasabot nga kung ang tao'y magtuko dili tinuod. Basta ang iyang gimugna nga patukuranan ni Kristo. Sayop man nga prinsipyo. Sayop na nga prinsipyo oy. Nga naman si Apostol Pablo 1 Corinto 3 kapitulo 10 klaro man na nga si Apostol Pablo magtutukod apan ang patukuranan ang kang Kristo. Sa ato pa pwede ka makatukod og mga building. Pero ang doktrina iya sa Dios. Iya kang Kristong doktrina. Pero magsigit ang ingon nga kita may tinukod ni Kristo pero ang atong doktrina layo na kaayo. Adi ko na mo silbi. Di na mo silbi kani ang patukuranan nga gipasabot ni Apostol Pablo dili building kundi doktrina mo ng kadang Juan 1:9 bisan kinsa nga magauna og naulahi nga wala nagpabilin diha sa pagtulunan ni Kristo siya'y walay kalabtanan kan Kristo og sa Dios nga Amahan. Pagtulunan. Magsigit ang ingon nga kita'y tinuod through history. O niya ang pagtulunan kung imo ibasa sa Biblia layo na kaayo. Samot na kapiki. Okay, ito yata ang tubag sa objection sa dili pa ta mo turnover kay mo padayon magyapon ta ning programahan no kay tama lang stress man ta. Okay, Brad Silbert sa salamat Brad Mitch sa akong stand. Murag wa matunong si Brad Mitchell sa akong stand. Ano kay ang iyang nasiyang unahuna nga murag iyang gipasabot nga hingangkon ko nga ang mga pagtulunan sa akong gibarugan sayop. Nakatay sa wa man ko moingon nga bisag sayop ang pagtulunan sa Katoliko tungod kay mo ni siya nauna tukod ni Kristo tinuod gid siya wa man ko moingon ana pag ingon nako nga original ning Katoliko mapamatud-an ako sa history dala na pagtulunan galing lang kay nasi mong unahuna sayop ng larawan sayop ng pangumpisal usap pa na purgatorio naamon kuno si mong unahuna mo naman kay ingon kang dili tinuod nga moa kung moingon kag sayop ng among pagtulunan di batihon sa nato. Oh, karon ato di batihon. Okay, pwede pamatud ani mo. Pwede. Mas maayo nga pamatud ani mo karon. Okay. Ade, anda oras. Wala ta kasabot ana. Tundon sa natong rules sa. Lagi may problema wa may debate nga, gud nga ikasabot karon. Napa may oras kapin. Gusa lang siguro. Sige atong tagaan sa. Atong taga-aktima. Sige. Pamatud ani mo nga ang purgatorio imo nang gi-mention. Mabasa na nga pagtulunan sumala sa Biblia. Implicit. Not implicit ba? Sige, pamatud na. Sige, pamatud na ako. then unya na dapit no nato kuno kay ang oras nato. Okay. Ni Kristo nga iglesia dito sa Jerusalem pero giangkon nilang wa sila'y kalabtanan. Salamat kayo, Ikson. Okay, Brad. Okay. Okay, salamat kay Brother Joy Ruliorata no at igsoon sa ka member sa Iglesia ni Cristo no. Salamat kay sa imong pagtampo sa mapagpangutana no ug ginatampo nimo sa atong programa nga sangka sa katarungan. Dayon do naman tay schedule nga debate din hamon tong inyo ang kuan nakaprepara na no. Okay, palayo kog tawag Brad tuting no na. Dayon do na may mga text nga maapiki naman doon sa panahon no ato na may hatag sa oras debate. Dayon mo to over ta ani mga kuan mga gamay ra yun yung noto no. Lago sa kastan lang. Pwede. Basta kay continue sa Domingo. sunod na lang ipadayon no. Basta Basta maka. sa Domingo na lang na. Sige. Unsa may isgutan ni ron nga kuan. Kasi pamatud niya. Sige, lain. Lain-lain na lang. Okay, sa purgatorio sunod na lang. Okay, Brother Silver Dondayano sa CFD. Okay, no? Nag-andam na unta ko, bisag ako kapangandam. Ugkab na ko niya akong gamayng computer. Nga akong giandam ning ahaning na patik ning doktrina sa Katoliko mahitungod sa purgatorio. Pero ningon man si Brad Mitchell, sunod na lang kay Oras ba apiki man ang oras, mas maayo pod kay basig madugangan akong pangandam. Okay, si Mitchell pod. Okay. So karon mura og part ra gyapon ni siya sa purgatory o medyo advantage si Brad Mitchell pod dagoy ani kay ako nang isgutan gamay. Okay. Mo ni akong gituyo ro no. Okay. Ang common gyud kayo nga objection aning purgatory common kayo nga objection tungod kay ang pulong purgatorio dili mabasa sulod sa Biblia. Mao na nga gi-reject og moingon sila nga dili biblical ning purgatorio. Pero sa barugan ng Katoliko wala na to nigaha
nga ang pulong purgatorio dili gyud mabasa sulod sa Biblia. Pero ang essence, ang gitawag ni anang terminuha nga purgatorio na sa Biblia mo na diha ta mo pabarong mo bitaw ganina giingnan ako sa Brad Mitchell katong ni sukna siya nako sample unsang pagtulunanas katoliko nga para niya sayop dili biblikal mayon siya purgatorio. So mao na among debatihan sunod Domingo pohon. So ningon ko nga explicitly literal per literal dili mabasa gyud ang pulong purgatorio pero implicitly mabasa but pasabot ang essence ang gipasabot. Kay parehas man ni anang pagtulunan gali mahitungod sa Trinity o Trinidad. Parehas man ni Brad Mitchell na sa Adventist nga nagtuo mig Trinity, usa ka Dios nga naa sa tulo ka persona. Pero dili mabasa ng pulong Trinity. Mo na example no nga nagtuo mi sa Trinity dili tungod sa pulong gigamit nga gitawag sa usa ka pagtulunan. Oh, nagtuo mi nga dili mabasa ang termino nga gigamit namo pero ang essence na sa Biblia. So, mo po ni akong siguro mabalik po ning argumentuha inig mahisgutan na mo ni Brad Mitchell kay sila po tuo mas lag Trinity. Ang bisag dili mabasa ng pulong Trinity. Nituo sila sa Trinity kay ang essence na sa Biblia kanang usa ka Dios nga naa sa tulo ka persona, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Nakaron akong hinahinayon ning purgatorio then kung kay sunod na lang sa debate namo ang detalye ani no. Ang doktrina sa purgatorio ato ning basahon na ani sa Catechism. Then ang essence ani suwaya nato pag pangutlo na mga tudling sa Biblia og dili ba masuportahan. Huh? Ang giingon diri sa purgatorio no? The final purification or purgatory. Catechism 1030 giingon all who die in God's grace and friendship but still imperfectly purified are indeed assured of their eternal salvation. But after that, they undergo purification so as to achieve the holiness necessary to enter the joy of heaven. Kung ito ning sabton, usa mi nakapadautan ani nga statement. Purification. No? Purification. Pagpanglinis ni. Gani ang pag-anhi ni Kristo, pagpanglinis. Oh, iyatang giluwas, gilinisan ta niya sa itong mga kasalanan. Then, kasipyat pa manggihapon ta, munang naibunyag. Okay. Unang naibunyag. So, kana pa lang, very biblical ang essence. Kay pagpanglinis mo ng purgatorio. Pero, supak lang silang Brad Mitchell, o bisag Iglesia ni Cristo, o bang religion, kay kining purification, pagpanglinis, human na ni, aning kinabuhi na to karon at present, tiris kalibutan, sa lain na ni. Kay kasagaran, ang gituhuan ka na ramang duha, langit rag impierno. Sa Katoliko, usa nga dili diri aning kalibutan na, sa lain na. Nga kung dili lang sa Espiritu Santo imong sala, malinisan pa ka. Kanang gisgutan ba sa Mateo 12:32 sa King James klaro na nga kung makasa kuno ka sa Espiritu Santo, ang dili ka mapasaylo. Bisan pa niining kalibutan na, niining panahon na, og bisan sa lain na kalibutan na. Mateo 12:32 masabot nga naagi di ay dili niining kinabuhian na nga kung ang sala nimo dili sala sa Espiritu Santo malinisan pagka mo na gitawag na mog purgatorio, linisanan. So mao na nga kung atong sabton ang essence anang purgatorio naa sa Biblia gipasabot implied sa Mateo 12:32. So kana lang yun naabay pagpanglinis nga malinisan pa ka human aning kinabuhi nato diri sa kalibutan. Ang Katoliko moingon na kay ang sala agod gibug-aton sa sala dili man nagsama. Gipasabot dia sa Santiago ba na o no Juan ba 5:16-17 nga kung makasa ka nga dili kuno ikasangpot ngadto sa kamatayon ato nilang iparaphrase sa impierno dili kuno sa nga ikamatay sa impierno ikaampo pa ka. Pero naa kuno sala nga di na gyud madalag ampo. Mo na gitawag na mortal sin. So naa di sala nga pwede pa kang ikaampo. So mulusot ng doktrina sa purgatorio na. Kay ang among pagtuo nga magampo may alang sa mga matay sa pamasin nga unta nga ang ilang sala dili tong mortal nga malinisan pa sila. Prayer for the dead kanang nasa among Biblia nga Makabeyo ba prayer for the dead. So mauna nga naa na siya.
Pero basin mo santos pa tungon na pero nganong mag-ampo man mo lagi biritas pananglit ug tuan to impierno yang ano magsige pa mo ampo nga di naman to makalingkawas. Well, common sense, moral philosophy, moral essence, wa man ta kay balo. Only God knows, og nakahibalo may mga Katoliko nga sigurado na tong impierno. So, ngano mag-ampo pa man mi ato nila. Okay, pero love will dictate us sa pamasin. Nga unta kuan lang dili to ikamatay sa impierno ilang sala. Madapat og ampo kanang gisgutan sa 1:5:16-17. Nga napay sala nga ikaampo pa. To pa pwede pa ka malinisan. Di ba? So mao na nga naagyoy ka ng pagpanglinis human na niining atong kinabuhi nato karon. Nya na ako'y basahon nga teksto diri sa Biblia, okay? Sa 1 Corinto 3 versikulo 14 ngadto sa 17, no? Ato ning basahon kay usapon ni sa gigamit sa Katoliko nga ang essence anang purgatorio na Gus Biblia, no? Unang Corinto 3 versikulo 14 ngadto sa 17 giingon diri, if any man's work abide which he hath built thereupon, he shall receive a reward. Well, kung diretso na to ang reward nato mga Kristiyano, heaven, di ba? Heaven. Okay. Pero diri sa bersikulo 15 giingon, if any man's work shall be burned, he shall suffer loss, but he himself shall be saved, yet so as by fire. Naghapot gihapon ng kaluwasan pero giagi sa og pagsunog. O paglinis ni kay kining kalayo god pwede man nato ning gamiton as isip simbolo sa pagpanglinis kay i-purify man ka para pa magpabukal kag tubig, di ba? Init, purify man na. Pero figurative ang paggamit diri pagpasabot ni San Pablo. Dayon kung mubasa ta sa 17 giingon nga if any man defile the temple of God, him shall God destroy. For the temple of God is holy, which temple ye are. So naghisgot mo diri og kalaglagan ning 17. So muhom yun ang barugan ng Katoliko nga gi-picture out, gihulagway yun ng reward nga heaven, gihulagway po ng magkapot gihapon ng kaluwasan o heaven, pero iagi sa ka og pag-purification, fire ang gigamit diri. Pero sa 17, gihisgutan po ng kanang impierno gyud kalaglagan. So mao na nga ang essence sa purgatory na sa Biblia. Kay kung muingon ka tanan iadto sa impierno, asa naman ang justice of God ana nga dili man parehas ang gibukaton sa sala. Unya wa pay mabasa sa Biblia nga way purgatorio. Di ba? Okay. Way mabasa sa Biblia nga walay purgatorio. Mahimong ang termino wala sa Biblia, pero ang gihinganlan naa sulod sa Biblia. Di ba? So, diha lang ko taman o Okay, direta napay mga 1 minute, sir. ba 1 minute? Oo. Ako na lang na siyang i-sakripisyo. Okay na, mga 5 minutes, no? Kay, maka-proceed si Brad sa ang negative side. Ang unang pangutana mao sumala sa imong gisulting ang purgatorio kinahanglan gyud nga mahimong naa tungod sa Mateo 12:32 nga kadtong nakasala batok sa Espiritu Santo. Husto ba kato? Yes. Sumala sa Mateo 12:32 ang nakasala sa batok sa Espiritu Santo pasayloon dili. Dili. Bot basabto nimo ibawt ba di may pasabot nga tungod kay ang mga kalag nga naas purgatorio mao katong mga tawo nakasala batok sa Espiritu Santo di na sila mapasaylo. Dili, wa nimo makuha Brad Mitch, no? Ako sang i-explain. Gigamit na to ang Mateo 12:32 kay gi-implied, gipasabot nga naay dapit o lugar nga dili niining kinabuhi karon sa atong kalibutan nga giingon man gud nga kung dili lang sala sa Espiritu Santo ang imong sala, gipasabot implied nga pwede pa ka malinisan. Mo na gitawag na mong purgatorio kanang other world dihang gipasabot. Kung makasala ka sa Espiritu Santo, di man kuno kapasalon bisan niini og didto. Kanang didto mo na gitawag na mong purgatorio. Sunod pangutana. Pag-ingon ni Ginoong Hesus sa iyang pagpadayag, bahino niyag duha ka bahin ang tao sa wala ra og sa tuo. Nga mao ang sa wala iadtos linaw nga kalayo og ang tuo pasundon sa gingharian sa Dios. O yun kani ano supat?
Muuyon ko ana sa pag-abot sa general judgment, dili sa particular. Kay pagtulo ng Katoliko God, kung mamatay ta karon ana tinagsa mo na gitawag particular judgment. Hebrews 9:27 hukban rin kamo na particular judgment. Lain po tong general judgment. Sa general judgment mawala na ng purgatorio. Sunod pangutana, Okay. Sunod pangutana. Buot nimo ipasabot ang taong mamatay sa imo bang ipasabot nga dunay mga taong namatay nga kinahanglan gyud mo adtong purgatorio. Katong kung qualified sila atong kanang gitawag ito mga venial sins kung ang ilang katong mga danyos ba nga gitawag nito venial. Venial. Yeah. Kaning giingong para ba sumalas inyong doktrina nga kung mamatay madritsos ka impierno unsa po ning klase sala? Mortal na siya. Mortal sala, mortal sin. Mortal. Kana pong mga tao kung mamatay madritsos sa langit asa unsa pong ng klase sa mga tao? Walangit katong nagbuhat jud nga walay kanang mortal sin. Sunod pangutana. Sa diha nga ang pari mamatay asa man iyang kalag mapunta? Dili na ko ka. Excuse me. Tubagas ako. Kay ang manalabtan, wala man ko nakadungog kay manalabtan ba po ko sa una. Wa pa po ko nakaagi nga nay pangajion nga kun ang tao nga kriminal, pangajian at di na lang na pangajion kay klaro naman guna nga maimpirno ang kalaga. Ang pari kung mamatay, ang iyang kalag purgatorio. Ang kriminal mamatay, ang iyang kalag purgatorio. Ang gipatay, ang kalag purgatorio. Nga namang usaw sa purgatorio nga lain-lain mara sila kahimdan. Okay, ang logic wisdom na Brad Mitch tungod kay kahibalo ang Ginoo nga limited mind ang nasa pare o bisan kami mga Katoliko. Wala yun may nasayod unsag yun ang tawhana sa iyang kinahiladman. Only God knows. Sunod pangutana. Patiwas sa sako. Okay. Unya, because of love, we can do it. But ang final say, God ra gyud. Sunod Wala, pangutana. taga siya. Wala ta bawalis ginawa na. Wala may mabasa sa Biblia nga gidid-an ta tungod kay wa ta kahibalo nga na impierno ba to o purgatorio tungod sa gugma ato nang himo sa pamasin pero ang final say Dios ra gyud na. Sunod pangutana. Gawas kung nakahibalo na gyud ta nga impierno gyud do. kana siguro nga murag illogical na kay nga ampuan ba na to pero ang nakahibalo. Sunod pangutana. Sunod pangutana. Pamantana. Ngano man nga inyong gitudlo nga na maoning klasehas mga taong mamatay nga mapurgatorio, moning mga tawhan nga klasehas mamatay maimpierno, moning klasehas mga taong mamatay malangit, nga wa man dayon mo nasayod, mo tagpasabot katudlo mong butang mo nasayod. Okay. Sa Biblia, ang Dios ra may nasayod sa tanan. Kitang tao at nasayod sa tanan kay Dios ra man gyud makabasa sa hunahunag kasing-kasing sa tao. Bisan pag pananaw gali nimo na diha pagkaadik pagkadakong kuan din namatay. Wa kita kahibalog nga sawa pa siya namatay nakapangayo siya tinuod ang iyang pagpangayo pa sa Dios Ginoo. Bisag wa na gani ka kung bisal ito pare. Pero tinuod ang iyang pangayo pa sa Dios Ginoo. Nya niingon ako impierno gito. Pero ako kahibalo nga hiuli na siya Ginoo de kay wa pa siya mamatay naging-istorya rin siya Ginoo. Sunod pangutana. Last ka pangutana. Buot ba ipasabot nga ang mga pare, ang mga obispo nalupig sa mangunahan kay ang mangunahan mingon man kaluyan mo Ginoo kung namatay si Juan, kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Juan nga tos purgatorio? Buot ba ipasabot nga nasayo pud na makakpud nga mangunahan nga nakadeklarar nga ang kalag sa namatay tos purgatorio samtang ang pare ug ang mga obispo may pay magbaylo katungdanan. Ang pangajion nag-hope lang, hope. Kay kana angong mag-ampo ta because of love, we are hoping. Nya what na did is Ginoo na. Pero ang exact yun sa muhatag og desisyon iya ra na sa Dios. Ang ato lang kay because of love gitudloan ta sa Ginoo ana dili ta mo undang pag-express ana diri sa kalibutan. Pero ang final judge ana Dios ra. Di ba, pres ba nang mag-eleksyon ta? Bisan kinsa to, bisan kinsa piliyon, pero ang dako og score mo na itong pudagon, di ba? Uy na siya. So, wala ta rin is ginoong atong iampo tong mga nangamatay nga hingpanaw nga mga hinigugma na to. Pero maulagi na because of love. Mamasin ta nga unta naalang sila sa purgatorio. Kay og impierno kay balon man tang di mo ginamulangit.
Di ba? Oo na, Brad Mitch. So ato ning ipadayon sunod Domingo. Okay, salamat kayo Brother Silver Dondoyano malibat sa CFD, no? At yata ni Brother Mitchell Vindelio sa ang doon ang ipambit po niya. Muribat ko siya. Maribat, okay. Daghang salamat igsoon atong nadunggan ang proposal ang affirmative speech ni Brother Veritas. Una, ayang gigamit ang Mateo 12:32 sa pagpamatuod sa purgatorio. Kinahanglan daw ang purgatorio kaya may nakasalag batok si Espiritu Santo. Pero napakya siya igsoon kay kung tinuod ni nga gamiton niyang bersikulo aplikado sa purgatorio, looy kay nga purgatorio kay wagod din tawo na wagod lang kagawasan kay nag-ingon man diri ang bersikulo. Excuse. Og bisan kinsa nagasultig batok sa anak sa tao siya pasaylo. Apan bisan kinsa nga magasultig batok sa Espiritu Santo dili gayod siya mapasaylo, dili gayod siya pasayloon. Bisan niining panahona karon og ni adtong kapanahonan nga palaaboton. Bisan kinsay magasulti. Dili na siya pasayloon. Onya karon igsoon. Unsa may rason nga naay purgatorio? Pili ko object gamay. Na misrepresent pa ng Okay, ikaw na ito pa patiwasan. Ang objection na naman. Objection kung sa tubag dili object ang pahayag. Ribatal man eh. man kunimo. Dili imo ning gigamit ganiha. Ug wala mo ni excuse me. Ug wala nimo gamit nga bersikulo. Di paminawa sa akong object. Okay, paminawon siya na ko siya. Wala objection sa ribatal. Wala ribatal speech man eh. Wa man ko gatingog sa iyang pagtingog ganiha. Sa iyang pagpahayag ganiha, pwede ka mo object sa akong tubag. Pwede ko mo kuhan sa stand. Paminaw sa akong objection na. Hindi. Ang imong sulti ganiha, gigamit nimo ning bersikulo ha sa pagmamaton nga na ay purgatorio tungod ani nga verse. Pero di, Sa akong stand, akong pag-refute sa imong stand. Di, ito na ko na, pero ang imong gisumpay nga, ang akong interpretation, dili mao. Pasakti ko, kay di ako time sa negative. Alam lang mo yun ko sa imo. Okay, ito Di ako sa negative nga side. Okay, Brad. Di ako sa negative nga side. Pangutan ako, unya sa akong gipahayag. Di ba, klaro? Negative speech man eh. Dili, ako sang i-correct kay. Dili, no. Mangguna mo yung argumento. As ang negative side, ni ako pag-deny sa imong speech. Gigamit nimo ning bersikulo to prove purgatory doctrine. Pero ang imong Busa, dili manggod mo yung konsulti. naturalmente nga ako gunang supakon asa negative. Dili. Pwede ka mo supak, pero ayaw usba akong argumento. Ay, pasulti ako ha. Ang imo manggong gipasabot nga kadtong tuas purgatorio katong gipasabot didto nga nakasala si Espiritu Santo dili man mo yak mo pasabot ang implication sa purgatorio diha kadtong sa gisgutan sa unahan nga bisan sa laing kalibutan abot pasabot nga kung dili sala sa Espiritu Santo pwede pa ka malinisan dito. Excuse me, Mr. Barreta. Akong clarification. Excuse me. Okay, Excuse me. As far sa debate, ang negative side dili siya pwede gi-object gawas kung wa nimo ni gamita. Gigamit nimo ning nga verse to stand to prove sa purgatory doctrine. Therefore, akong katungdanan ang pag-deny, akong pagtungdanan ang pagsaysay. Therefore, akong katungdanan, kung sa akong stand nga bersikulo, ako ipahayag. Yes, dili ko mo yun sa imo nga pasabot. Yes, Therefore, we agree on that. adto ka mangutana sa ako nga sa imo na magpangutana niya. Brad Mitch, we agree nga mag-rebat ka. Okay. Pero kailangan i-correct nako ang imong misrepresentation. Unya na sa pangutana nimo. Kay wala man ko mag-ingon nga kadtong nakasala si Espiritu Santo mautoy tuwas purgatorio. Wala ko mag-ingon na. Okay, sir, pwede na unya ang napid no ato. Pwede na nimo ipangutana. Pwede na nimo ipangutana. Di lang to. Ato na lang i-change point of clarification lang to. Okay, unya na lang napid. Okay, stop sa tong oras ha. Okay. Okay. Now igsoon klaro. Ang giingon sa bersikulo sa Biblia, Mateo 12:32, duha ka klaseng sala. Sala batok ni Kristo, kung makapasipalag kag sulti batok kang Kristo, anak sa tao, pasayloon ka. Pero makasala kag batok sa Espiritu Santo, di ka mapasaylo. Dili guna pwede ma-apply ang purgatorio. Kay ang purgatorio igsoon, dili na ingon nga di mapasaylo. Nganuman, mo bitaw nang naay pamisa diha kay ang purpose luwason. Onya tan-awa. Atong gipangutana gina usas pangapangutana. Yano mang inyong gidistinguish nga ang taong makasala sa sala nga mortal, impierno. Ang taong mamatay sa sala nga binyal, purgatorio. Ang taong makasala sa ang taong nga namatay matarong, langit. Pero pari kung mamatay, purgatorio. Ang kriminal kung mamatay, purgatorio.
ang gipatay purgatorio, na ba na kalainan? Gipang-ipon man na tanan? Busa kini pagtulunan na, wala yun ni klaro. Unya ingon siya, wa man gud tay kahibalo. Kung asa sila na payon, wa na hibalo, gagamag doktrina nga tos purgatorio. May pa'y mangunahan. Kaya ako mangunahan man ko sa una. Kada na'y mamatay. Ang namatay si Pedro de la Cruz. Kaloyan mo Ginoo ang kalag ni Pedro de la Cruz nga tuas purgatorio. Unya, pamasin day na. Unya, ang pare, wa na hibalong na purgatoryong kalag. Unya, ang mangunahan na hibalong na kay gibasa po sa pangadjion sa katolikong gigama po sa mga pare. Tanawa ra na, unya giyan ko niya, way mabasa sa Biblia nga pulong purgatorio. Apan ang essence, nigamit dahil siya Supreme Trinity. Nito daw me, o Trinity, tinuon nga nung among ituuhan na, o sa rason, mabasa sa Biblia nga usara ang Dios. Pero mapamatudan sa Biblia nga kining usa ka Dios naglangkob sa Amahan, Anak ug sa Espiritu Santo tungod sa Juan 1 Genesis 1:26, buhato nato ang tawo sumalas atong dagway. Pag-ingon nato dili manulunda kay narabay ka doktrina manulunda kuno na. Magbubuhat, apil sa pagka magbubuhat. Di man ang manulunda apil sa pagka magbubuhat, binuhat man na. Dili nimo makumparar ang purgatorio ug ang Trinity. Ngano man? Na mas Biblia mapamatudan nga si Kristo Dios, ang Espiritu Santo Dios, unya ang Amahan Dios, unya usa ka Dios. Nga naman kay ang pulong usas Biblia manggod, kuan na siya igsoon compound na siya statement. No, dili na siya simple statement. Mao na ang mga kaigsuonan ug mga kaigalaan. Sa Biblia wa gyoy mabasa nga ang tao kung mamatay mo kahayahay. Hayahay kayo nang unang mamatay ana. Ngano? Pagkamatay nga nauna, gipangadji ang siyam kaadlaw. Nya ang kalag, maluwas, pinagi, mahawas, gikas purgatorio. Kumusta man tong katapos ang mamatay? Wa na mo, mangadji, di perting shoots imperno. Di, luoy kayong unay mamatay. Ang resulta na, maglumba na lagtag pangamatay. Kisay mauna. Kay hayahay itong nauna, kay na'y mangadji. Pero sa Diyos Biblia, silbi bago sa Biblia atong hatagag pagtagad, dili na silbi nga naman. Ang purgatorio nga doktrina, ang muluwas sa maong taong namatay, ang mga buhi, ang namatay, purgatorio na unta to. Unya, hukman to sila, pinasikas binuhatas mga buhi, pero pinadayag 20 versikulo 12 nagingon. Og nakita ko ang mga patay, mga dagko ug mga gagmay, mga na nagtindog sa atubangan sa trono. Og dihay mga basahon nga gipangbuklad, usab dihay laing basahon nga gibuklad, nga mao ang basahon sa kinabuhi. Og ang mga patay gipanaghukman, pinasikad sa nahisulat diha sa mga basahon, pinasikad sa ilang mga binuhatan. Saon sang pagihukman ang patay? Pinasikad sa ilang mga binuhatan sa kaugalingon sa nangamatay nga binuhatan. Pero unsay gitudlos Katoliko? Hukman ang mga minatay, pinasikat sa binuhatan sa uban. Mao bitaw na nga, kada Nobyembre 1, moadtong minteryo, All Souls Day. All Souls Day, All Souls Day. Unsay rason? Ipangadji, kadjian ang mga nangamatay na sementeryo. Unya, kay kada Nobyembre 1, kada Nobyembre 2, sige magpangadji dito. Anong Nobyembre ha? Naluwas na, nahawas na, gikas purgatorio, nalangit na. Pagka October 31, ibalik na pod. May paiputlan na lang magtiiling mga kalaga na. Ha? Mao na'y disgrasyang pagtulunan. Wala'y mabasa sa Biblia. Oy, ato tanaw ng Biblia. Juan 5:28-29. Asa ang nangamatay? Basig to ang nangamatay karon tuas purgatorio asa ning uban. Bitaw. Juan 5:28-29 sa gingon. Ayaw kahibulong kay ang takna magsingabot nga ang tanan nga ana sa lubnganan managpakabati sa tingog sa Dios. Kinsay makabati? Ang tanan nga naa sa lubnganan. Nagingon. Og ang nanagbuhat og maayo managpanggula nga binanhaw ngadto sa kinabuhi, og ang nanagbuhat og daotan managpanggula nga binanhaw ngadto sa pagkahinukmang sa silot. Asa may purgatorio ana? Kung naay purgatorio na doktrina nga pwede luwason ang nangamatay daotan, ang mga nakasalag mortal, abern binyal, wala na ning naay mga banhaw nga nasulub nga na pagbalik ni Kristo nga maadto dito sa pagkahinukmang sa silot. Wa din nakadji eh. Mao na dakong dibuinas ana.
Mao bitaw na nga unsay nahitabo karon sa mga tawo. Buhat og daotan samtang buhi pa. Total pangajian man o katong gipangtukhang. Biktima, gaadik-adik, gaapil og drugs, perong binuang man ang trabaho. Pagkamatay ato gipangajian. Na, lo itong katapusang mamatay unya. Mas naigatinarong unya kasalara gamay. Katapusang namatay wala na pangaji. Mas naluwas tong nag-apil-apil og drugs, na maligyag drugs. Sa kaklase nas pagtulunan igsuon. Di na mo silbi lagi kay ang Biblia nagtudlo nga sa pagkabanhaw duha ka klaseng gibanhaw. Mga taong mga matarong nangamatay ug mga daotang nangamatay. Ang usap hukman sa silot, ang mga matarong kinabuhing dayon. Way mabasa sa Biblia nga himuon ang kaluwasan sa usa ka tawo nga tuwa na siya sa sementeryo. Wala na. Ninggawas na nga doktrina tungod sa pamisa. Kay ang purgatorio, koneksyon na sa pagpamisa. Di ba na mahitabong mahimong purgatorio way pamisa? Di pon mo lampos ang pamisa, gwapo himong purgatorio. Kaya sa may pamisahan. Nawa may nataos purgatorio, wapo yung kalas purgatorio. Mabita ng lubog, nganong lubog. Ang pare, wa na hibalong nga na purgatorio ang kalag. Ang obispo, ang kardinal, pagkamatay ni Pope John Paul II, o sige ingos mga kaparian, atong iampo ang kalag ni Pope John Paul II nga namatay. Nganong iampo naman to? Santos naman to. Santo Papa, iampo pa nimo? Pagkadako apon na nga problemahang doktrina. Santo Papa mamatay, iampo pa nimo ng kalag. Mingon tatang, mag-aleluya ta kay ang kalag sa Santo Papa nagsayaw-sayaw na dito sa langit. Iampo paghihapon. Sa ato paigsoon, ang doktrina way klaro. May payos mong doktrina ana nga ang tanang nangamatay, matarong, daotan o katong gamay rag sa namatay sa salas mortal, namatay sa salang binyal, matarong nga namatay, tuwa tanan gipangbanlod sa purgatorio. Sige tag distinguish nga atong i-differentiate nga mao ni ang nangamatay maadtog langit. Matarong, mao ni ang nangamatay maadtog purgatorio. Binyal, mao ni ang nangamatay maadtog impierno. Si Itzigaray namatay, ang kalagtos purgatorio, giampo. Ang naglital injection, namatay. O mamatay. Ang iyang kalag, maatog purgatorio. Ang girip ni Chagaray, namatay. Ang kalag, tos purgatorio. Na! Girip, giris kalibutan. Bas, igos mo grip mo nang giipon dito. Okay, Brad, no, atong panahon na tapos na ang ribatal nimo. Dayon doon ay mga 5 minutos sa pagpangutana sa ribatal. Okay, salamat kay Brad Mitch sa imong ribatal. Ang akong unang pangutana, sa mga bersikulo nga imong gibasa, asa didto gyud partikular nga giingon nga walay purgatorio? Tubag. Sa Biblia, walay mabasa nga naay purgatorio. Therefore, ang pagpangutana nga walay mabasa sa akong gipangbasa, ebidensya na nga imong giangkon nga sa Biblia walay mabasa ang pulong purgatorio. Tinaw. Sa ato pa, dili gyud mabasa ang imong gipabarugron nga ribatal nga walay purgatorio kay wa man kay bersikulos Biblia nga mabasa nga walay purgatorio. Mutabag nako, kung naapay purgatorio gisulat unta na sa Biblia. Pareha bag yung impierno nasulat, langit nasulat. Kay ang purgatorio wala man mo nang wa gisulat. Ngano man lagi nga nagtuo kag Trinity nga di man mabasa ng pulong Trinity. Mutabag nako. Ang akong bisan paragwa tawag kag Trinity, pero kay naa ang giingos Biblia ang si Kristo Dios, ang Espiritu Santo Dios, ang Amahan Dios, Juan 1:26, buhaton nato ang tao sumalas atong dagway, wa may laing magbubuhat ang Dios man. Mao na nga ang Dios dunay usa ka Dios, tulo ka persona. Tawgon man nag Trinity og dili, onya kay ang Trinity ni pamatuod man nga nag-ingon nga ang konsepto sa Trinity usa ka Dios na naglangkob sa tulo ka personas, mao na siya nga acceptable. Apan ang purgatorio dili acceptable nga naman. Ang pari gani wa nahibalo, mubita ng lubog kaayo. O niya, o sa pagkiingon sa Biblia, hukman ang mga patay pinasikad sa ilang binuhatan samtang buhi pa sila. O niya, o sa may doktrina sa purgatorio, ang mga minatay hukman pinasikad sa binuhatan sa uban. Mubitaw ng November 1, magbaha diha og paghatod og bulak, sa una maghabutang pag kalano sementeryo. Kay mukhaon ng mga kalag pero ang mga dagkong ang mga bata ditong mga
gapuis dos minti mo nangaon. Mo nay dakong tinuntong nga doktrinang wa gyud na sa Biblia. Sunod Okay. pangutana. Imong gigamit nga argumento nga bisag ang pulong Trinity dili mabasa sa Biblia pero kay ang gihinganlan nama sa Biblia. Unya ako man pong gibasa kaganina ang meaning doktrinas purgatorio nga linisanan na. Nya namo ko'y gibasihan nga bersikulo 1 Corinto 3:15. No? Nga ni Saperlos Pangutana, pero pangutana. ni mao lagi na kay mao man ang argumento gyapon. Pangutana. Nga Pangutana dito. ang maong bersikulo nga nagpasabot nga ang kaluwasan na angkon pero giagi pa siya purifying mo na gitawag og purgatorio. So Pangutana. yun ka nga ang essence nga mautong explanation o definition sa purgatorio nga linisanan sumuyon ka nga nanas Biblia. Matubag na ka. Sa Biblia nga imong giingon nga ang purgatorio linisanan dili kumuuyon nga naman ang among banggira sa balay linisanan man ang plato di purgatorio po di ay na. Dili na mao. Dili na sa taysa. Dili tanang dili. Ayaw dula basta ang pagtulunan ninyo linisanan purgatorio dia anang matag panibalay ro kay namay dire sa istasyonan kay namay hugasanan po da sa ilang luyo ana po dai si purgatorio dire dili na mo silbi dai tubag di pa ko magtubag ako sa mabro ka basta linisanan Isa, ako klaro mo pawaras ako na sa mayaga pawaras ako basta linisanan purgatorio na di paggira linisanan purgatorio na po na ay na mo silbi. Pinadayag 20, versikulo 12. Ang nangamatay sa adlaw sa paghukom, gagmay ug dagko, hukman pinasikat sa ilang binuhatan. Dili pinasikat sa mga binuhatan sa mga buhi. Sa ato pa, klaro ang tinaw, nga kanang gibuhat karo sa mga buhi, alang sa nangamatay, wa na yung mga pulos. Kanya, dagan na tas linisanan. Di, matagpan ni malay karo, kanamay mga banggera, alang ni Brad Veritas, basig mo na yung purgatorio. Okay, Brad Mitch, ang akong pangutana, wa ta magisgot og linisanan nga banggira, no? Klaro man to, Brad Mitch, akong gibasa nga definition sa purgatorio, no? Mohangyo ko nga mo hilom kay nagkuan ko. Ang akong gipasabot nga linisanan, kana bang kung naa pa kay venial sin kay nagpasabot man gud ang Biblia ag venial sin nga kanang dili ba ikamatay ngadto sa impierno nga madapa og ampo kanang mabasa sa 1 Juan 5:16, 17 nga kanang ikaampo pa sa to pa mo og venial sin. So mao nay linisan sa kanang gitawag na tog estado or lugar ba na o mao nang naa. So mo nay gitawag og purgatorio. Mo ni lagi akong pangutana. Mo yun ka nga naa na sa Biblia kay mo man ay gitawag og purgatorio. Matubag na ko. Di lagi ko mo yun. Kaya nang inyong purgatorio, wa na klaro. Payon ang ko ninyo way klaro nga ikaw mo mismo gani nga wa gani mo kabalog nga punta bag purgatorio ng kalaw nya ko payon sa way klaro. May mo ka maglaom lang ta. Sama na laom-laom man lang nato nang wala mura taglaom man nagwa. Dili lagi na pwede. Ngano man? Maglaom gani ka sa usa ka butang tinuod o sa may mong laoman nga mismo ang pare wa gani kabalong na purgatorio ang kalag unya ang mangunahan mingon dayon pagka ako mangunahan sa una kaloyan mo Ginoo ang kalag niining namatay tos purgatorio pero ang pare wa kabalo di lagi na mo silbi Okay, wala man dito sa Biblia ana nga mamasin ta, di ba? Okay. Noel, ang akong kining final kanang kining usa ni segunda nga ang imo gong gipasabot ganina nga ang Trinity mao nang Ama, Anak, Espiritu Santo sa kanang Mateo 28 por example 19. Kana pong gitawag na tug purgatorio kining giingon diri sa Biblia, if any man's work shall be burned, he shall suffer loss, but he himself shall be saved, yet so as by fire. Mo nilinisanan, mo ni gitawag og purgatory. So, mo ni siya silbing analogy sa doktrinas Trinity. Nga ang purgatorio inanapod mahimong dili mabasa ang pulong purgatory pero ang gihinganlan kay namas Biblia mo nang nituota kay kumuingon tagway mo lagi ni pangutana mo lagi ni unsay imong tubag ani nga kay ang gitawag og purgatory kini mang niang linisanan gipasabot sa 1 Corinto 3:15 kay kumuingon gud ka og way purgatorio sa ato pa way linisanan nga mao ning 1 Corinto 3:15 matubag na lagi ko. Ang pulong purgatorio nga inyong gihulog linisanan, di ko na ngayon tuuhan, kay hangtod banggira nato nga linisanag plato, mahimong purgatorio. Di lagi na mo silbi lagi. O niya, ang 1 Corinto 3:15,
ang imong hubaron ang pagsulay, ang imong hubaron diha nga ang atong pagtuo ipasikad masuta pinaagis pagsulay nga mao as daw kalayo. Ang pagsulay di man na imong purgatorio. Pagsuroy, ang imong pagtuo ulayon pinaagis kalayo, pinaagis sa pagsulay. Imo na dili kay laing tao mo ulay sa imong mo palawas nimo gikas purgatorio. Kaya ang inyong doktrina kung sundan na purgatorio ang kalag. Ang tao mo inihugas nga buhi. Unya kumusta magkatapos ang namatay? Aloy kayo to mo dito tug sa imperno. Muna ang resulta na maglumbag kinsay unang mamatay kami bintaha. Mo na lagi nga kanang doktrina di lagi na mao. Wala man kayo nabasa ganina nga way purgatorio. Ug wa po'y mabasa sa Biblia nga gidid antang nga atong iampo ng atong mga matay ko. Ingon mo kang wala. Okay. Ang akong pagutay, ang tubag man eh. Okay, Brad, tumaga. Pag ingon gani sa Biblia nga na imperno, di na malalis na imperno. Pag ingon sa Biblia nga nay langit, di malalis nga nay langit. Pag ingon wala masulat sa Biblia nga nay purgatorio, surambaw na kun mingong kang biblikal ang purgatorio nga gianggon wa gani sa Biblia. Okay, Kasunod pa ko tana. salamat no kay itong oras. Ato ipahatag ni Brother Kwan, Kaloy no, sa pilingalason nga basila sa ipaambit po na bisag gamay no. Bisag pa ko tana. Oh, bisag pangutana ba o paambit gamay no, sa dilipat kita mo turn over. Ako nagpasalamat akong gidala nga pagkakaroon o may hapon kayo tan kay oras ng Okay, salamat kayo no sa tanan kay mo turn over ta gisinyasan ta ni Sir Danny Luod sa technical side. Salamat kayo sa inyo ang mga pagpaminaw no, de pasensya na kining text nga mo pay pagkabasa na ko no kay nagdebate lagi ning kwan. Dayon sunod na lang nato ni basahon ni mong text kay mapadayon man tema nga purgatorio no. Sunod semana ni pasensya na. Magsangalan gyapon ni Sir Edgar Dagomo ato station manager, kini yung boss nga lagan nga moderator, angkor, Brother Nicolay Musinyo sa Catholic Faith Defender. Salamat ug maayong hapon kanatong tanan. Ato ito ni Sir Danny Luod sa technical side. Radyo mo nationwide. Karon mga igsoon, dunay naka-schedule nato nga panagbinayloay no, debate kini nga diri sa kanginan. Unya ang affirmative nini mao ang sa side sa Catholic Faith Defenders o ang negative sa side sa Seventh-day Adventist Church. Kaya akong itimbaya sad ang atong technical side nga si Sir Danny Luod, kauban na si Sir Expedito Ilumba, o sa ngalan gyapon sa atong manager, station manager Sir Edgar Dagumo. Nining programa sa Sangka sa Katarungan. Yato ihatag sa mga pagtimbaya. Una ay ato pagasugdan ng atong hisgutanan. Okay, Brother Mitchell Bindilio sa Seventh-day Adventist Church. Amayong hapon kanatong tanan ilabi na sa ato nga manager diha dinhi sa istasyonan si Sir Edgar Dagumo o kang Sir Danny Luod ang tong technician o sa atong moderator Brother Nicolay o sa ato nga usab nga mahimong kaatbang karon sa lantogi no. Lantogi sa rason pero way labot sa korason. Ha? Og atong mga kahigalaan o kaigsuonan sa Seventh-day Adventist nga nagpaminaw karon, maayong hapon kanatong tanan. Okay, salamat kay Brother Mitchell Bindilio no atong ihatag ni Brother Silbert Donduyano sa Catholic Faith Defender. Dagang salamat igsuong Nicolay, Brad Mates. Maayong hapon sa tanan nga ni adiri maayong hapon sa technical side, maayong hapon sa tanang naminaw karon maayong hapon og atong pasalamatan ang istasyon pinagi sa atong manager nga naghatag nato og oras ni ining sangka sa Katarungan. Hinaot nga kamong mga naminaw do na mo'y daghang mapupo nga dugang kahibalo niini nga among diskusyon karon. Daghang salamat. Okay, salamat kayo Brother Silbert Donduyano atong ihatag ni Brother Tuting Luntayaw sa Rock Rise Jesus. Arang salamat sa ato ang mabtik nga moderator Nicolay. Magpatnibay ako sa tanang membro sa Rock Rise Jesus. Ilabi na sa mga balasi sa akong asawa nga naglantaw karon nga sa Manila sa live screening og Lilin tayo og sa akong anak Panggalon tayo og Binalon tayo diri sa Ulingan nga kanunay sila maminaw gid ni Mount Tulmanon. Daghang salamat. Tuting tayo. Okay, salamat kay Brother. Atong ihatag ni Brother Ingkol sa Back to Christ. Karon pag yun inabot, okay, the all time, no? Maayong udto natong tanan
nga labi na gayod atong ako ang mga kauban sa Kingdom of God. Ani ano na kami sa diri sa DXDR sa istasyonan ay lagi sangkas katarungan ng atong susihon kung kinsay muwinir sa sangkas katarungan mga ison. Kanini ang sangkas katarungan kung ayaw na to pagsabot. Pero sang ayuhan ni mga ison. Kay makita na to, mapupo na to ng mga maayo nga pagtulunan. Nga, kang Kristo yung pagtulunan. Ana, apan ang mga tao, dili man mudawat anang kang Kristo Okay, pagtulunan. tay, okay na na. Okay, salamat kayo, Brother Ingkol, no, sa imo ang pagtimbaya. Dayon nato nang sugda ng ato ang programa, no, sa panag Mana. arguhay, no, sa maong ang tema ni mga igsoon bahin sa purgatorio ang pamatuon nini ang side sa Catholic Faith Defenders, no, representahan ang simbahan nga Romano Katoliko. Mo nang ang tema mao ang kon Pagtudaan mo. pamatud-an ni Brother Selbert, no, bahin sa purgatorio. Okay. Kaya nato na ihatag ang iyang panahon, no, naagya po ni Rebuttal Side na ani kanaang sa Wala iskras na. kuan bahin sa summary, no. Ako ihatag ni Brother Selbert Dundoyano Senior sa alias Veritas sa CFD. Okay, again, maayong hapon sa tanan. Kining maong tema, bali full discussion namo ni uban sa akong amigo higala, no, sa Seventh-day Adventist side, no, sa iyang negative side, no, sa atong ipabarug nga pagtuo nga naagyoy purgatorio sa Biblia dili pinaagi sa pulong o termino nga purgatorio kundi tungod sa essence o pagtulunan nga naa sa Biblia nga gitawag nato og purgatorio. Kaming duha ni Brad Mitchell, no, sa Seventh-day Adventist, parehas ming duha nga nagbarug anang usa ka pamaagi ba sa pagdawat sa usa ka pagtulunan nga mahimong ang usa ka pagtulunan nga naa sa Biblia gam-an na tuog termino nga wala diya sulod sa Biblia. Mo ni akong permero nga i-discuss o ipadayag nga bisan si Brad Mitchell sa iyang baruganan nag-usa mi ni ani nga pamaagi nga naay mga pagtulunan sulod sa Biblia nga pwede kagam-an og termino nga wala sa Biblia. Kay mao man ang purgatorio. Mahimong sa hubad nga Biblia nga imong basahon, dili ka kabasa og purgatorio o bisan ang root word ana. Pero hinoon akong ipahibalo nga kung magbasa-basa ta og Biblia nga Latin, mahimong makabasa ta ng root kanang cleansing, purge. Inana purgatorium, purgare. Pero sa atong mga Bibliang in English, Bisaya, Tagalog, we admit nga wa gyud tay mabasihan ana kung mangita tagpulong purgatorio sulod sa Biblia, di ta kabasa gyud. Pero kanang pulonga parehas na sa among gituhuan ni Brad Mitchell nga Santissima Trinidad o Trinity. Nga usa lamang ang Dios, pero kanang usa lamang ka Dios ana diha ang tulo ka persona, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Mo na gi tawag namo ni Brad Mitchell og Trinity. O yun may ana. So, kana ako nang napamatud-an ninyo daan nga kinahanglan dili mo gawa si Brad Mitchell ani sa iyang negative side. Kay mo man na akong baruganan nga ang pulong purgatorio dili gyud mabasa sa Biblia litra por litra. Pero ang gitawag niya ng pulonga nas Biblia. Kanang human sa atong kamatayon sa laing kinabuhi, posible pa nga malinisan ta o makalingkawas ta kung ang atong salaod nga nahimo dili bugat kanang sala nga ikamatay sa impyerno, kung sala nato kana rang madaog ampo kanang gisgutan sa 1 Juan 5:16-17 kana pwede pa ka ma-cleanse, pwede pa iampo. So mo po na hinungdan ngano nga dunami pamisa sa mga patay kay nagtuo man mi nga dunay mga sala nga ikaampo pa. Nya kanang misa god
pagampo man na gani sa among pagtuong Katoliko, highest form of worship sa New Covenant religion. Ngano man kay mo man ang instruction ni Jesus Christ. Buhatan ninyo kini alang sa paghandom kanako. So mao na og kun-an pa pod sa Makabeyo, dos Makabeyo nga sa Biblia namong Katoliko apil man tong 7 books nga gitawag og apokripa sa mga Protestante nga adunay gyud pag-ampo alang sa mga nangamatay. Mo na gitawag na to cleansing state ba na o place ba na, walay definition ng simbahan na, basta ang dogma na cleansing, purge. Unya doon na tayo gigamit nga gibasihan na sa 1 Corinto 3:15. Ako manggaling gi kutlo sa miaging Domingo nga sa 1 Corinto kapitulo 3 gikan tudling 14 hangtod 17 adunay tulo ka destinasyon ang gipasabot, dili kay duha lang. So kuhi sa baruganan sa Seventh-day Adventist nga duha lang ang posibleng paingnan sa usa ka matuhuon, kung dili kanang silot, langit. Walay cleansing kanabang tunga-tunga ba nga pwede pa ka makalingkawas. Hinoon, nahinumdum mo sa discussion na mo sa miaging Domingo nga nahisgutan ni Brad Mitchell kanang bang duhara ka destinasyon nga mao kanang langit o impierno, depende sa term nga atong gamiton, pero katong gikutlo o gipasabot ni Brad Mitchell referido to sa general judgment. Kaya sa doktrina gong Katoliko, sa general judgment, katong tuas purgatorio, kalit man to sila pag-alidan. Adunay kanang gitawag og sudden cleansing. So para nga katong tuas purgatorio kay dili naman gyud sila maimpierno, kay kanang naas purgatorio naaman nila ang sanctifying grace, meaning amigo sila sa Ginoo pero kinahanglan linisan pa gyud sila para malimpyo na kay sa langit lagi. Dili gyud ta makasud dito bisan dunay gamayng mansa. Na ang mga linas pinadayag nga way pasudlon dito bisan dunay gamayng mansa. So linisan sa ka aya ka moyad to sa heaven. Nya sa general judgment maduha na lang kay kadtong tuas purgatorio kalit man to sila pag-alidan o adunay sudden cleansing para nga maduha na lang gyud. Maduha na lang yun. So, mao na. Ang ato lang iusbo ning common yung kayo nga gigamit sa mga tigpanalipod sa pagtuong Katoliko nga naagyo'y cleansing state o cleansing place ba na, no? Dili lang ko mo usag yun ka termino kay sa akong nahibaw-an god wala man goy dogmatic definition ng simbahan kung place ba na o unsa na siya, kalayo ba na. Pero naay mga gamiton nga pulo nga figurative, palitan ka ng kalayo, nga nagpasabot og paglimpyo o cleanse. Kay kanang kalayo god pwede man ang himuong simbolo sa pag-cleanse. Kay init man na, pras anang magpabukal ka og tubig, init, di ba? Makuha ng mga bakterya diha, malimpyo gyud ang tubig, di ba? Purify. So mao na. Atong usbo ning 1 Corinto 3, although naisgutan na sa miaging Domingo. 1 Corinto 3, tudling 14. Muni ang unang destinasyon. Unsay gipasabot diri nga destinasyon. If any man's work abide, which he hath built thereupon, he shall receive a reward. Now, kanato mga Kristiyanos, unsa may reward na to? Wala in heaven. Langit. So, una na siya nga paingnan. Pero diri sa versikulo 15, gipasabot nga, makabot gihapon ang reward o heaven, gipasabot diri, pero iagi sa og purging state. Nga gisimboluhan og fire, true fire. Akong basahon gingon. If any man's work shall be burned, he shall suffer loss, but he himself shall be saved, yet so as by fire. So gipasabot nga maangkon gihapon ang reward, pero iagi siya, suffer loss man ang gibutang. So mura bag ang laing term gud ani nga gamiton nato pagpasabot aning purgatorio, mura na siya prisuhan. Gani si Tertullian later on kung naapa ko'y panahon akong gamiton tong teksto nga iyang gigamit nagyapos Mateo nga ang purgatorio gipanag-ing og prisuhan. Nga diya sa prisuhan di gyud ka kagawas diha kun di nimo mabayaran ang imong sentensya, di ba? O muna ang purgatorio gigamit na nga ingon nga prisuhan. Kay bayaran sa gyud nimo ang imong danyos. Pero dili ni pag-asabton ang
kanang doktrinas purgatorio mawala ang dakong essence nga doktrinas Christianity nga sa ato pa kulang daytong gihimo ni Kristo nga pagluwas sa katawhan pinagi siyang kamatayon. Now ang doktrinang Katoliko ana dili mo epekto ng doktrinas purgatorio kung wala tong kamatayon ni Kristo. Tanan nagaagad kay kinigong doktrinas purgatorio parehas ni atong sa kaso ni David. David ba nga nakasala siya sa Ginoo. Pero giingnan siyang Natan, gipasaylo ang imong sa, pero mubayad gihapon siya danyos. Imagine ha, pasaylo pero naay danyos nga, ingon siya, pero imong anak mamatay. Di ba? Gipasaylo siya, pero napaghihapoy baryan ng danyos. So, motong namatay ang iyang anak. Ingon na pod nga, mahimong napasaylo na ta sa Ginoo, napasaylo na ta ni Kristo, pero kanang danyos, bayaran na nato diri sa kalibutan. Unya kung dili na to matiwas diri dito na sa laing kalibutan gipasabot man na sa tudling pod nga gikutlo na ko sa Mateo katong among discussion ni Brad Mitchell sa Mateo 12:31 ngadto sa 32 nga adunay lugar ba na o estado ba na nga gipasabot nga kung dili sala sa Espiritu Santo lang ang imong nabuhat o sa laod, pwede pa kang malinisan dito. Pero kung kasa sa Espiritu Santo, di nagyo ka. Kuno mapasaylo o makalingkawas, bisan diri ni ining kalibutan na, og ni atong palaabuton. Sa muna gitawag na itong impirno nagyo ka. Pero gi-implied, gipasabot nga doon na di ay laing dapit o estado ba na nga dili ni aning kalibutan na, nga pwede pa kang malinisan. Pwede pa kang malinisan kung not sin of the Holy Spirit ang imong kulpa. So pa pwede pa ma-cleanse. So mo nang gipasabot sa 1 Corinto 3:15. Ma-cleanse pa ka. Unya gipasabot pud sa 1 Juan 5:16, 17 nga pwede pa kang ikaampo. Di ba? Pwede pa kang ikaampo. So mo man dayon ni akong ipangutana unya ni Brad Mitchell, ako lang ipasiuna nga kung muuyon siya nako nga ang gibug-aton sa sala dili man nagsama. Naay sala nga mortal nga di na matabag ampo, pero naamay sala nga ikaampo pa. 1 Juan 5:16, 17. So pasiuna nako ning ipabiling pangutana daan ni Brad Mitchell para nga iya po ning maapil unya sa iyang rebuttal nga kadtong nakasala og binyal nga dili musangpot ngadto sa kamatayon sa impierno, asa man ipaingon? Parehason ba sila tanan sa impierno? Pagka wa siguro hustisya sa Dios kung sa duha ka man naglahi nga gibug-aton sa sala parehasong impierno. Di ba? Bisan man gali sa atong kurtis kalibutan, dili man gani parehas ang silot kay nag-agad man na sa gibug-aton sa imong salaod. Because love is justice. God is love at the same time justice. Nabagoy justice ana parehas tanan ibalhog ngadto sa impierno. Kung binyal sin ra nga naa nimo, di ba? Now, sa miaging Domingo nakahinumdum ta nga doon na gipanghisgutan si Brad Mitchell nga away klaro ng purgatorio kay wa man gayta kahibalo og kanang unsa na nga na purgatorio ba to o wala. Well, that is beyond our control. Na because of our limited mind makasabot ang ginawa na pero dili manigar ni Brad Mitchell nga naa gyud cleansing state o cleansing place after kining death nato kinabuhi na ining kalibutan na. Usbo na ko ang teksto nga gi-implied gipasabot na Mateo 12:31, 32 o kini karon akong di ko na lang disuon lang nako kaya nag-apas ko sa minutos. Bisag kamo nalay basa ang gipasabot lang so ang Catholic interpretation lang may akong isulti diri. Basahan ninyo ang Mateo kapitulo 5 tudling 26 ngadto sa Mateo kapitulo 5 tudling 25 ngadto sa 26 nga gahisgot diha og prisuhan bilangguan. Nga sama diha sa prisuhan dili ka makalingkuwas gyud og mapunta ka diha kung dili nimo mabayaran ang imong danyos. Bisan unsa ka gamay na diha imo sa iyong bayaran ay ka pagawson diha. Ingon na pod kung duna kay salang binyal na buhat diri sa kalibutan abtan kasi imong kamatayon nya matud pas gipasabot sa 1 Juan 5:16, 17 pidi pa kay kaampo. Ampo mo nang dunay pamisa kay kanang misa lagi sa Katoliko pag ampo mo na.
Gani gitawag nag highest form of worship kay mo man na ang instruction gyud sa Christianity ni Kristo sa katong diri pa siya buhatan ninyo kini alang sa paghandom kanako. Mo na nga alang namong Kristohanong Katoliko mo na highest form of worship sa New Covenant. Mo na nga sa Katoliko kabantay mo ang sentro sa pagsimba dili nang murag naas kabarit nga magkanta-kanta lang nga nay magwali diha nga unsa diha nga mayo man po di man na dautan. Pero sa Christianity God kung mo basa kag Biblia o history of the church ang center sa pagsimba kana ang ilag yung common yung kaayo nga pamaagis pagsimba sa Ginoo kanang breaking of the bread nga gitawag na tug santos nga misa mo nang kabantay mo nga ang Katoliko kana amoy highest form of worship yun misa di ba so mao na kay that is a highest form of worship sa Kristohanon nga pagtuo mao na nga dili daw ta ng pamisa sa patay kay nagtuo man tag binyal sin nga madapa og ampo. Of course, ang Dios ra gyud mo'y bahala na kinsa iyang palingkawason. Nawa nga to, walang tadit isa Ginoo sa atong buhat sa gugma kay pagtulunan man ang buhat sa gugma sa Biblia nga ato gyung iampo no ang mga kalag sa mga nangamatay kay because of love pero ang Dios pa rin no ang Dios pa rin ang final say niya na mga tinahod nga tigpaminaw. Now, na ako'y kutloon pod nga pamahayag gikan ni usa ka ni Tim Staples. Okay, excuse me, sir, 1 minute lang. Okay, sir, no? gikan ni Tim Staples nga former Assembly of God minister nga usa na ka Catholic faith defender ron as America. Iyang gikutlo ning 2 Timoteo 1:16 nga 18. So ako na lang state sa in English kay wa na panahon. Nga diha kuno sa 2 Timoteo 1:16-18 gingon Paul appears to be praying for a friend who has died. He writes, "May the Lord grant mercy to the household of Onesiphorus, for he opened refreshed me. He was not ashamed of my chains, but when he arrived in Rome, he searched for one eagerly and found me. May the Lord grant him to find mercy from the Lord on that day. And you will know all the service he rendered at Ephesus." Then I note there. Note that Paul doesn't say, "May the Lord grant mercy on Onesiphorus and his household." Now, he mentions them separately because they are not together. He then asks mercy for Onesiphorus on that day, sa future tense. Kung imong basahan, no? This is klaro ang reference sa usa ka cleansing state at the future nga human aning kinabuhi nato diri sa kalibutan. So naagyoy cleansing state nga human ani nga pwede pa ta makalingkawas Mateo 12:32 kung nga atong sala dili mortal kung ikamatay sa impyerno. Wa naman ko igong panahon so andam ta sa cross examination. Okay, din. Salamat kayo, Brother Silbert Donduyano, no, sa side sa Catholic Faith Defender. Kaya ako ipabalo din ang ato ang bahin sa pagpangutana nga dili mula pa sa 1 minute ang tubag, no. Din ako ihatag na ni Brother Mitchell Bendilio sa 70 Adventist Church no, sa Evangelist alang sa 10 minutos nga pagpangutana. Kay Brad Mitchell. Okay, daghang salamat, Brother Nicolay. Kunang pangutana. Imong giangkon nga ang purgatorio dili gyud mabasa sa Biblia. Tinuod to dili. Ang termino lang pero ang essence na Sunod. Kanus agyod nagsugod gisugdan sa simbahan sa Iglesia Katolika ang doktrina sa purgatorio. well, ang dogmatic definition mahimong awahin na pero ang implication na sa Biblia katong mga teksto akong gibasa. Ang akong pangutana, wa ko nangutana nag-apply ang dogmatic ulahin na. Ang akong pangutana to gaani mi kanus asugdi ang doktrina sa pulong doktrina bahin sa purgatorio nga gimugna sa Iglesia Katolika. Well, mao gyapon na akong tubag kung maghiskot tag implication na unang siglo pa kay kanang nasulat sa katong gipangkutlo na kung mga teksto na mas Biblia pero kanang imong gipasabot diha mo man imong style nga ang dogmatic definition na labi na kung dunay mo supak ba idugmatize mo na siya. Sunod pangutana. Unsang mga klasihas mga tao ang mahiadto sa purgatorio? Matarong dautan. Okay, sumala sa akong gikutlo nga katikis sa miagi pa rin ako gikutlo, no? Ako na lang idris sa Catechism 1030, 1031, 1032 nga katong mahiadto sa purgatorio, friend of God, pero napay man sa lagi kanang venial sin. Linisan sa to.
So katong mga naay venial sin nga ilang tulubagon dili mortal, sila may mahiadto dito. Ang akong pangutana, wa ko nangutana kaaway ba sila sa Dios. Ang akong pangutana, unsang mga klase sa mga tao sumalas inyong doktrina ang atua sa purgatorio, mga taong daotan o mga taong matarong. Well, atong i-classify. Well, mahimong sa ilang bad deeds, mabitang doon na pa sila mga mansa, mahimong katong buhat nilang daotan, mahimong bad sila ato. Pero sa tungod kay naa pa nila ang sanctifying grace, gitawag sa katekismo og friend gihapon sila sa Ginoo, matarong sila in the sense because of sanctifying grace. Sunod. Mawala ang sanctifying grace kung makasala ra magag mortal sin. Sunod pangutana, buot ba ni maipasabot nga ang taong matarong hugaw kay kinahanglan hinluan? Well, depende sa degrees. No? Kay kung ang imong definition sa matarong limpyo gyud kaayo pras ni Kristo, well, lahi po na nga pagpasabot. Pero diri sa kalibutan nato bisan kita makasasala ta, bisan ako naman gali mo tawag na kog matarong, pero dili ko limpyo gyud kayo, no? Depende na sa paggamit nato. Excuse me, Mr. Moderator. Ang akong pangutana lang niya simple. Buot ba niya ipasabot nga ang usa ka taong matarong kinahanglan pa ba siya hinluan? Ang akong pangutana simple na kinahanglan o dili? Well, depende lagi sa pagsabot nimo sa pulong matarong. Kay ato man ang i-specific kung kinsa na imong gipasabot. Kay ato sa nang himay-himayon og unsa ang iyang pagkamatarong. Sunod pangutana, makapinpoint ba ka sa bersikulo sa Biblia nga doon ay taong matarong nga gihinluan? Well, sumala na sa akong gipangbasa nga implication nga sa Biblia namong Katoliko nga dunay prayer for the dead. Unya sa 1 Juan 5:16-17 nga naisala nga nagpasabot nga dili bugat nga Objection, Mr. Moderator. Objection. Ang akong pangutana, wa ko nangutana sa inyo nga sa baruganan sa mga teksto nga gikuha. Ang akong pangutana, makahatag ka bang bersikulo sa Biblia nga dunay taong matarong na gihinluan pa? Kay mo man imong gipasabot nga ang matarong hinluan pa. Kay mo man giangkon nga ang naas purgatorio mga kalag nga matarong. Ang akong pangutana, kinsa og asang bersikulo sa Biblia nga ang taong matarong gihinluan siya? Okay. Okay, sa lagdaon ta sa debate ang akong gipabarog iyang nigahon. Excuse me, Wala ko kutlo og explicit statement sa Biblia. Ang akong gipangkutlo nga mga bersikulo mo dito unta siya mangutana nga implication nga doon na pa'y estado ba o lugar nga doon na pa'y cleansing dito kung dili mortal sin ang mo akong pangutana base sa imo nga tema nga ang purgatorio di gani kakapinpuint unsa ang lugar kahimtangan na ang imo lamang cleanse. Mao lang mangutana ko, unsang mga klase ang tuas purgatorio giangkon nimong matarong? Ang akong pangutana, kinsa sa Biblia mga sa bersikulo sa Biblia nga dunay matarong nga gihinluan pa? Kada man kasi po kay kung musugot kang ipabasa na ako sa moderator nga ang hugaw laman ang hinluan sa baras Biblia, ang mga taong na hugaw may gihinluan. Mabasahon man ko na. Okay, pero unya lang nako na. Ang akong pangutana, kinsa sa Biblia nga mga asa sa nga teksto sa Biblia nga gideklara na silang matarong apan gihinluan pa sila? okay, sa ang imong gipasabot dili mo'y akong gipresentar kaganina kay nangita kag explicit statement, whereas ako nang gipadayag sa akong pagbarog nga only implicit nga doon na gay pag-ampo alang sa mga namamatay, no, para sa atong sa Makabeyo, no, naama na sa among Biblia gawa sa inyo kay wa man na sa inyo kay di mamutuan ng Makabeyo. Unya sa 1 Juan 5:16-17 Bagong Testamento doon na may sa nga dili bugat madapag ampo. So diha mo sulod ng doktrina sa atong biyana diha. Okay, Brad, kana ang pagpangutana nimo kay pasabot sa tugsoon nga ayan topics di man mabasa gyud dito sa Biblia. Wala ang pangutana nimo wala ko nang utanang mabasa ba? Ang akong pangutana naabay mabasa sa Biblia nga matarong na gihinluan pa. Wa mo pa ko nang utana niya nabay purgatorio sa Biblia kay iya man gyang kung wa. Sunod pangutana. Isa pa di ako kay discussion man to. Okay, sa akong pabarog puros implication, so katuon ta mo iyang nigahon, no? Pero nangita siya hinon taktika man as debate. Mura man kag nangita godo sa kabutang nga klarong wala diha, no? So ang akong gipabarog mo unta toy pukanon, no? Itong mga Mateo 12:32, 1 Corinto 3:14-17, mo toy pukanon ng atong interpretation nato. Dili nang mag-invento tag lang argumento kanang attacking strawman ba? Okay, excuse me. Sunod pangutana. So pakon ba nimo ang gisulat na nga gikotlo ni Sok Fernandez nga gisolte
nga ang purgatorio sama kini sa silot usab sa impyerno nga kalayo. Supakon nimo uyonan. Di na ko supako ng yang essence ana nga pareho in the sense nga silot guna, no? Init, purgagod. Oh. Pero ang kalainan lang nga makalingkawas pang nas purgatorio. Sunod, salamat. Kining gisulti usab ni Sok Fernandez nga kinutlo ang The Catholic Encyclopedia. Page, volume 12, page 579, nga nag-ingon. Sa laing bahin ang kalag, nga ang mga kalag, ang ubang mga kalag ang ubang mga teologo, nag-ingon nga ang mga kalag nga sa purgatorio, tungod kay sila, nahiusa man sa gugma sa Dios, sanglit, ana sila, sa kahimtang sa grasya sa Dios, sa grasya og sa dako nilang gugma sa Dios makahimo sa pagampo alang kanang pangutana. Kini bang gugma sa Dios o grasya sa Dios silutanan? Diba? Well, sa atong discussion is kung naabay purgatorio o wala. So ang imong gihisgutan nga pangutana wala taga pabaruga na. So kung unsa ng purgatorio? Ang akong pangutana, ang akong pangutana, ang imong giangkon nga ang purgatorio silutanan. Kining gisulat usab nga mabasa sa Katin-awan 2 nga sinulat ni Sok Fernandez, kinutlo ang The Catholic Encyclopedia. Nga ang kalag nga naas purgatorio nahiusa sa gugma sa Dios. Naa sila sa dakong kahimtang sa grasya sa Dios. Pangutana, kana bang nahiusa sa gugma sa Dios og nakabaton sa dako nga sa grasya sa Dios, silot na dili? Sa ako nang gipasabot kaganina nga sanglit friend of God kay naa pa ang sanctifying grace lamang naa pa venial sin nga linisan sa samas gipasabot sa Mateo 5 nga gigamit po ni Tertullian nga gipananglit ng purgatorio og prisuhan nga bayaran sa atong danyos ingon ana. So ang atong discussion diri about og naa ba ng istaduha cleansing human sa adlaw sa atong kamatayon nga pisikal. Wala ta maghisgot diri unsa gyud ng purgatorio, giunsa na pag-describe sa mga santos. Excuse me, Brother Veritas. Ang ato nga tema, purgatorio. Yes, oh. Ang akong pangutana, bahin sa inyong pamahayag sa purgatorio. Yes. Nga ang mga kalag sa purgatorio, nahiusa diha sa gugma sa Dios. Nahiusa sa Dios. Yes. Buot ba ni mo sabton kay nahiusa man sila sa Dios ang mga kalag dito, ang Dios po na purgatorio? Well, dili nga na naon pagsabot kay in the first place lahi man ang Dios, lahi po tong gipasabot nga naay venial sin. Alang imong ka ang Dios naay venial sin. So, ang atong gipasabot alang ni adtong naay venial sin nga katubang gipasabot pod sa 1 Juan 5:16-17 nga dunay sala nga ikaampo pa. So diha nato gikuha nato na kanang purgatorio kay kanang purgatorio god linisanan man na nga usas paagi nga malinisan ka kana mang pag-ampo nga klaro kay gipasabot sa 1 Juan 5:16-17 nga kanang venial sin gipasabot nga pwede pa ikaampo. Sunod pangutana. Sa ato pa imong angkonon nga sayop ning pag-ingon nga ang kalag nga naas purgatorio nahiusa sa Dios, sayop ni. Dili na sayo. Sa ato pa angkonon nimo nga ang Dios usab kay nahiusa sa kalag sa purgatorio, nga purgatorio pod. Well, in the sense nga ang sanctifying grace na pero katong gamayng mansa kuhaon sa to pres pa nang mo saka ka sa balay kay imo man ang balay pero kung bulingon pa ng imong sinilas imo sa nang itaktak kay parang limpyo na gyud kay nigsulod imong balay ingon na ang doktrina sa purgatorio. Sunod pangutana. 10 minutes na. Sunod pangutana. Matod pa nimo, wa ka nahibalog asa ang purgatorio. Kung mabasa nako sa inyong doktrina nga ang purgatorio mao ang langob. Well, Uyan ka. Mahimo nga sa mga theologian lahi-lahi lang description kay gi-allowed man gud mi sa simbahan anang maka-speculate. Pero lamang ayaw ing na nga dogmatic na gawas ang magisterium mo ingon nga kana dogma. We are allowed to speculate unsa ng purgatorio kay ngoban moingong lugar na, ngoban moingong estado na. Why definition ng simbahan na? Ang definition sa simbahan iyang dogma nga basta cleansing na kanang gisgutan sa 1 Corinto 3:15. Kana lang. Okay, daghang salamat no. Okay, salamat kayo Brad Salbert no. Ato na ihatag sa negative side ni Brother Mitchell Bindilio usa ka evangelist sa Seventh-day Adventist Church. Okay, salamat igsoon. Atong nakita og nadungog ang pag-angkon ni Brother Veritas nga unang-una wala gyud ang pulong purgatorio sa Biblia. Ikaduha, wala
sad ko no, klaro unsay kahimtang sa purgatorio. Iyon ang giangkon. Sa ato pa ato nang nasabtan nga una way mabasa. Ikaduha, way klaro unsang klasihas kahimtang ang purgatorio. Dapit ba na? Or kalayo ba na? O unsa na? Pero atong hinahinayog ukab ning mga libros Katoliko, di ta mo gamit sa atong interpretasyon igsoon. Nobena sa mga kalag sa purgatorio. Pahina 12. Atong basahon. Kay mo gamit gyud taglain ino matang mga pagtuaw sa mga kalag sa purgatorio. Ay tao nga manggiloyon og among gilauman. Sa langob among gipuy-an inyo kaming panabangan. Asa daw yung purgatorio? Sumala sa ilang nobinahan, langob. Adili ni dogmatic. Nya gadug purgatorio wa ka balong langob di ay. Doktrina Kristiyana, pahina 32. Ato ning klarohon. Nag-ingon, unsay purgatorio? Ang purgatorio maoy usa ka dapit nga halapitan sa mga kalag nga namatay. Amura daig terminal. Ano pa mo ato kag terminal? Ari ato kag gikan kag dipolog paingon kag usamis pertindahan ang terminal hapitan. Ina ni nga definisyon. Unsay purgatorio? Ang purgatorio maoy usa ka dapit nga halapitan sa mga kalag nga namatay. Na kay halapitan man way gipili mamatay tarong og daotan, purgatorio na tanan mo bitaw na nga bisag Santo Papa mamatay ang kalag ay iampo nga malingkawas sa purgatorio, kriminal mamatay ang kalag iampo nga makalingkawas sa purgatorio, ang gipatay sa kriminal ang kalag iampo sa purgatorio, kay halapitan siya mura siyang terminal. Di na mo silbig soon nga ato nang ipahawom-hawom. O nya nangutan na taganiha. Unsang mga klasehas mga tao ang tas purgatorio? Ingon siya nga, mga matarong. Kung ano pa manghinluan na, nga mga matarong naman na. Ato basahon, tinuod na oy. Nag-ingon dere, o sa ingon dere? Purgatory is the place or the state of being where the souls of the just. Ang purgatorio mao ang dapit o kahimtang sa mga kalag sa mga matarong. O sang libro, The Apostles' Creed, 185. Sa 187, o sa gingon, ang naas purgatorio mao katong nangamatay, depart all the pitfall departed. Pitfall, matarong. Sa ato pa, klaro, ngano pa mang hinluan, ngano mang silutan nga matarong naman dahil na. Mura po na dako kayong talinghaga. Tarong na, hinluan pa. Gita, natarong gani na, kay wa may hugaw. Unyaon sa may hinluan ang wa naman ay hugaw. Muna nang utana taganiha, naabay mabasa sa Biblia nga ang mga matarong gihinluan. Ay mabasa oy. Atong basa sa Biblia kaysa gihinluan. Onong Korinto 6:9 og 10. Atong basahon. 11, 6:11. Hala, sunod mo. Onong Korinto 6:11, nag-ingon din he. Kinsay gihinluan? Sa iyo pang giingon nga gihinluan ang hugaw. Ang matarong. Atong giyon. Nag-ingon din ni pagsulti. Apan kamo, okay. Nag-ingon din sa 1 Korinto, Kapitulo 6, sayang versikulo 11. O kaniadto ang uban kaninyo, mga ingon ini, apan kamo gihinluan na, kamo gibalaan na, kamo gimatarong na, sa ngalan sa Ginoong Hesukristo, og diha sa Espiritu sa atong Dios. Kinsa gihinluan? Agkatog kani atong nahugaw.
Dili kay gimatarong na hinluan pa. Kuha na kayo na igsoon. Sa base na gilamo-lamo na to. Mura bag nang hugas ba? Gios maghugas kay ang anong gahugas gilamo-lamo ra. Base ingon ana ang doktrina sa Katoliko. Wa na klarong hinlo sa bunyag sa bata, mo nang pagkamatay, usbal og hugas. Usbal hinlo. Now, karon. Na bagoy ligong baruganan ang purgatorio. Nanguto na to. Kanus nagsugod ang purgatorio. Although iya na magiangkon, di na lang nato na basahon nga wa gyud mabasa sa Biblia. Iyang giangkon nga way mabasa. Pero wa niya kutubaga o kanus nagsugod. The Catechism of the Catholic Church by Pope John Paul II sa page 294 onsa gingon. The church formulated her doctrine of faith on purgatory, especially at the Council of Florence and Trent. Onsa kanus sa konsilyo sa Florence o sa konsilyo sa Trento. Kanus man nagasugod. Ni ato direksyon ato ning ang konsilyo sa Florence na to nagsugod na hitabo ni atong 1439. Wa na dugay na kay Kristong wa na diri oy. Ang konsilyo sa Trento na hitabo sugod ni atong 1545 to 1560 igsoon. Wa na. Muna di na niya tubagon. Di na niya tubagon. Kay kana dito pornulet. Dito gihulma ang doktrina sa purgatorio. Sa konsilyo sa Florence ni atong 1439 gi-opisyal gidasudan sa konsilyo sa Trento ni atong 1545 igsoon to 1563. Now karon ang pangutana, nagtuo ang mga apostolis ana? Hoy, di gyud kakabasa sa Biblia nga nagpamisa ang mga apostolis. Nagmisa sila sa mga kalag nga nangamatay. Gigamit niya ang 1 Corinto 3:15. Ang iyang gigamit conclusion, mao na among Catholic interpretation. Ay, inyo lagi na. Aron lang mula po sa inyong doktrina. Ang sa gingon sa 1 Corinto 3, nagingon, namatod pa din yung mga kaigsuonan sa ilang o ko ng mga buhot sa inyong mga kamot, mga sunog ra, nan siya makaagom sa kapildihan. Apan siya maluwas, bisan nga daw, bisan nga daw, ang pulong nga daw, wa na bantay, wala na niya tagi pagtagad, nag-agi siya latas sa kalayo. Daw, kanang miyong kang daw, o sa man siyang termino nga na. Klaro, kanang yung nilatas yun, daw, may parang si Veritas daw tingali na. Why klaro? Unsa man ay gipasabot anexon sa 1 Corinto 3:15. Mao ni mga kaigsuonan nga ang atong mga binuhatan unya sa bersikulo 13, kung imong basahon, ang tagsa-tagsa kabinuhatan mapadayag unya sa adlaw sa paghukom pinaagi sa kalayo nga maoy magasulay sa matag usa ka binuhatan. Sa ato pa, kung unsa imong binuhatan, dad-o na sa adlaw sa paghukom. Sunugon ka, o ang kalayo sa Biblia girepresent usahay nga pagsulay sa paghulga sa imong pagtuo. Sama ni Shadrach, Meshach, Abednego nga itsa sa hodong nga kalayo, sumala sa Daniel 3:23 ngadto sa 24. Na di lang sila pasimbahon sila sa linilok nga larawan ni Gitoko ni Nabucodonosor kay di sila mosimba. Perteng disgrasya kay
tunlod sila sa hudno nga nagdilaw nga kalayo. Now karon, ngano mang dili gyud klaro ang doktrina sa Katoliko mahitungod sa purgatorio. Ingon din ni mabasa igsoon. Atong basahon Nag-ingon din Katin-awan 2, pahina 85. Sinulat ni Sok Fernandez, si Santo Tomas de Aquino, niingon nga ang mga kalag nga ana sa purgatorio, wala sila sa kahimtang sa pagkamakaampo alang kanato nga mga buhi. Asa gingon, ang mga kalag sa purgatorio dili makaampo alang sa mga buhi. Unya dili ni basta-basta Tomas de Aquinos. Usa ni siya katawo nga banggiitan nga pagka-teologo, pagka doktor, matod pa sa ilang the lives of the saints, lives of saints. Sa page matod pa mga kaigsuonan din ni grabe ni si ang pag-ilan-ilan ni Tomas de Aquinos. Kulba kayo siya igsoon og pagpadayag, unsag yun siya kabanggiitan nga teologo. Matod pa din giproklamar siya ni Pope St. Pius the Fifth, Thomas, Doctor of the Church. Aming gani kang doktor, unsay problema sa iglesia, doktoran gud ni Thomas. Di ni basta-basta, doktor god. Sa ito pa, kuyaw ni. Pero, unsa ning klase sa doktor, di pala ni doktor ng albularyo. Kanya giyon sa pari, proklama ni Pope Leo XIII, nag-ingon din siya, Thomas is the prince and master of all scholars doctors. Kuyaw. Kuyaw kayo siya. Dili siya basta-basta o posisyon. Kung nakay problema, slawas, adto kag doktor, kay mo na ilang gistudyohan. Pero unsay gibuhat sa Iglesia Katolika? Ingon sa atong gibasa ganiha nga si Tomas de Aquinos nag-ingon nga ang mga kalag nga sa purgatorio dili makahimo sa pagampo sa mga buhi. Pero unsay giingon dinhi ni Sok Fernandez sa Katin-awan 2:85 na 85 nag-ingon sa laing bahin ang ubang mga teologo nag-ingon nga ang mga kalag sa purgatorio tungod kay sila nahiusaman sa gugma sa Dios, sanglit anaa sila sa kahimtang sa grasya og sa dako nilang gugma sa Dios makaampo gihapon kanato. Mao kini ang pulong ni San Bellarmino Suarez og uban pa. The Catholic Encyclopedia, Volume 12, page 579. Nagsungag naman si Santos maghapon kay San Bellarmino Suarez, ang kalag makaampo alang sa mga buhi kay nahiusa sila sa Dios. Di sa ato pag atong kuhaon bantutuhon nato ni mabitaw ni di guni niya tubagon. Atong nakita kay ang kalag sa purgatorio nahiusa man diha sa Dios, ang Dios naapil og kapurgatorio. Nya di siya musugot ana kay may mantang nagkasalag binyal sa ang Dios. Tinuod bitaw na alang-alang ug ang purgatorio nga inyong giingo ilang gitudlo nga linisanan, unya ila pong gitudlo nga ang kalag nga sa purgatorio nahiusa diha sa Dios, gugma sa Dios, diha sa Dios, lisod pa nang nahiusang nagsimbuwag. Okay, brother, excuse me na mga 1 minute. Sige, problema. Therefore, mga igsoon, ang pag-ingon nga ang pulong purgatorio dili mabasa sa Biblia niya, pag-angko niya, klaro. Pero pag-ingon niya nga ang gipasabot sa purgatorio na sa Biblia, ni samot kaway klaro. Nga naman, kay mismo ang ilang baruganan nagkatuiris. Kay mingon sila nga makaampo ang mga kalag sa purgatorio, pero ang uban, mayroon pong wa. Ingon pa, sa pilain doon kay tungod sa pagkaway klaro, Katin-awan 2, pahina 111 na yun, ang pare wala mahibalo ni ini nga na purgatorio ang usa ka kalag. Sa ato pa ang pare wa gyud na sayon nga ang kalag tuan na sa purgatorio. May pay mangunahan kay mamatay si
Juan de la Cruz, mingon ba rin mangunahan, kaloyan mo Ginoo ang kalag ni Juan de la Cruz nga tuas purgatorio. Pero ang pare, wa hibalo, may pa'y magbaylo katungdanan, ang pare o ang mangunahan. Tanawa ko na. Tungod sa kaway klaro, mo na'y resulta, ang pagtulunan, ang pagpadayag, ang pagpasabot ni samot kawalay klaro. Salamat kayo Igsoon, og manubag na tas mga pangutana. Okay, sa dili pa ihatan akong panahon na lang sa pagpangutana, no? Ako gipay balo nga doon naman tayo mga akong nadawat ng mga text o mga pagsalmot. Inihuman na lang lamang nining maong debate, no? Kay tong oras basi maka usdong pata sa unahan. Okay, akong ihatag ni Brother Silbert Dondoyano sa CFD alang sa 10 minutos nga pangutana. Salamat, Brad Nicolay, ug salamat kay Brad Mitch sa imong negative nga pagpabarug sa atong tema. Okay, una na kong pangutana. Muuyon ba ka nga ang gibug-aton sa sala dili managsama? Sumara sa Lucas 12:47 ngadto 48, ang nakasalagdaghan bunalagdaghan, ang nakasulagdyutay bunalagdyutay. Mao na hinungdan nga sumala sa Biblia, ang nakasalagdaghan madugay maugdaw sa linaw nga kalayo, asamtang ang nakasala og gamay dali ra pod siyang maugdaw. Natubag ang pangutana. Salamat. Sa 1 Juan 5:16 nga 17, nagtudlo nga klaro, no, muuhaon pod sa imong gisulti nga dili gyud managsama ang gibug-aton sa sala, no, kay imo namang gisaid unya ang 1 Juan 5:16-17 mao gihapon nga naay sala nga di na matabag ampo pero naa. Now, pero naay matabang pa og ampo. Now, kun ang usa ka tawo, for example, mamatay, dayon ang iyang sala dili musangpot ngadto sa kamatayon sa impierno kay ikaampo pa man. Asa man siya ibutang? Langit ba? O didto gihapon sa impierno? O asa man kung dili pod impierno? Sumala sa Biblia, walay pa bisag gamay sala nga pasudlos langit. Busa, ang sala nga ikamatay, mao katong sala nga bisag unsa kagamay nga wala na hinusuli sa tao samtang buhi pa siya. Kay hukman man ang tao, sumala sa pinadayag 20 versikulo 12, sumala sa iyang binuhatan, di man sumala sa binuhatan sa uban. Busa, bisag unsa kagamay sala nga wa gyud hinusulis nakasala, di gyud na siya mapasaylo mo na isa lang ikamatay. Apan ang sala nga dili ikamatay, bisag unsa kadakong sala nga hinusulan sa taong nagbuhat sa sala, mahimong dili ikamatay kay bisag unsa kada pula atong sala. Isaiah 1:18, pagapasayloon kana sa Dios. Natubag ang pangutana. So, buot ni mo ipasupot katong gamay sala hiabtan sa kamatayon nga pwede pa unta ikaampo. Langit na to diretso. Ang dili na mo akong imbot pasabot. Ang tao nakasala bisag gamay sala nga wa na hinulsuli niya nidangat siya sa kamatayon, wa nagyud siya paglaom kay pinadayag 20 versikulo 12, hukman ang mga minatay pinasikad sa binuhatan mismo sa namatay, dili pinasikad sa binuhatan sa buhi. Buot ni mo ipasabot nga kadtong nakasala og gamay o dako, sala nga ikaampo pa mo ng gamay, kapan katong di na ikaampo bugat mo to mortal sin tawag na to. So kana hiabtan sa kamatayon nga dili ka pangayog pasaylo sa Ginoo, pareha sila ibalhog dito sa impierno. Ang tanang sala nga wa na pasaylo maawala hinulsulis nakasala gamay og dako, sumala sa Biblia dili gyud siya makalingkawa sa linaw nga kalayo tungod kay walay sala nga pasudon sa langit, pinadayag 21 versikulo 27. Salamat. Doon na ba kay bersikulo nga ikahatag sa Biblia nga kanang gihisgutan sa 1 Juan 5:16 ug 17 nga dunay sala nga ikaampo pa, ito pa pwede pa malinis, og dunay sala nga bugat nga dili na madalag ampo, na ba kay sita sa Biblia nga kana silang maklasya sa mga tawo og hiabtan sa kamatayon, pareho silang ibalhog ngadto didto gyud sa impierno? Kutubagon, ang imong paggamit sa bersikulo, wa gyud nagkadimao. Nga naman, naa may imong nga, ikaampo pa, nagpasabot nga, pwede palinisan. Wa man sa Biblia na, nga ka na pwede palinisan. Imo man ang gidawang dugangan. Pinadayag 22, bersikulo 18-19, dili pwedeng dugangan ang Biblia. Busa ayag dugange.
Pinadayag 21 bersikulo 27, bisan usa ka gamayng sala, wa usa ka gamayng hugaw dili makasulod sa gingharian sa langit, gingharian sa Dios. Therefore, bisag unsa ka gamayng sala nga wa hinulsuli sa nagbuhat sa maong sala, di gyud siya makasulod sa gingharian sa langit. Apan kinaaman mo'y purgatorio nga bisag sopas Biblia, was Biblia, sa Pinadayag 20 bersikulo 12 nag-ingon ang mga minatay hukman pinasikad sa ila mismong binuhatan. Sunod pangutana. Okay, tinuod ba ang imong giistorya nga tanang klase sa sala gipasabot nimo nga basta kay sala magamay magbudako di na gyud na matabang og ampo? Ang sala madakog magamay basta wa hinulsulis na kasala. Di gyud na mahimong mamatarong kay ang Biblia nag-ingon nga ang nangayo lag naghinulso lang og nangayog pasaylo unong Juan 1:9 mura toy pasayloon. Dili kay si Juan mo'y nangayog pasaylo, si Pedro gi pasaylo. Adi na mo silbi. Binuang na nga doktrina nga si Juan nakasala, ang moampo nga pasayloon si Pedro. Amo lagi na doktrina nga way klaro. Bubitaw ng purgatorio na hitabuan na nga way klaro. Tungod ang mga pagtulunan nga way klaro. Sunod pangutana. Okay. Kadtong gikutlo nako sa akong pagpabarug kaganina nga bisan si San Pablo iyang gipasabot sa teksto nga akong gipasa sa 1 Timoteo 2 nga iyang naglaom siya nga si Onesiporos makalingkawas o makadangat sa maayo nga destinasyon. Kana ba nagpasabot ba na nga walay cleansing state nga iya manggaling gi pasabot no nga malinisan si Onesiporos? Ang imong gigamit wagod naghisgot din nga giampo ni Apostol Pablo ang kalag ni Onesiporos dito sa purgatorio. Wag yun. Wag yun mabasa. Bisa pa nga ito ipabasa sa moderator. Sa'yo, gigamit ni mong bersikulo, aron lang maom. Pero ang inyong doktrina nga ang kalag nga nasa purgatorio pwedeng ampuan sa mga buhi nga mahinlo sila. Pero ang problema manggod kay nayuban po nga magtutudlo sa Iglesia Katoliko si San Villarmino Suarez nga makaampo naman noon ang kalag sa purgatorio kay nahiusa sila sa Dios. Mao na hinungdan nga ang Dios na noon inyong gipurgatorio. Wala gyud klaro. Okay, asa mabasa sa Biblia nga kadtong mga nangamatay dili na pwede iampo nato sila. Ang Biblia nag-ingon nga ang Biblia nag-ingon nga sa dihang mag-ampo kita kang gitudlo ni Kristo Mateo 6:9 ama namo nga nakas manglangit pagdahigo namo ang imong ngalan o mabot ka namong matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Kansa tumanong pagbuot iya sa Ginoo kinsa pud mo ampo nga mutuman ang nag-ampo. Dili kay ang nag-ampo lahi mo'y mutuman. Dili na mo silbi oy. Ang akong pangutana Brad Mates, asa mabasa sa Biblia ang imong gituhuan sa imong pagnigar karon nga kanang mga nangamatay dili na gyud nato na pwede ma-expressan og love nga ato silang iampo nga sa pamasin kung doon na sila binyalsin malinisan na makalingkawa sila. Asa na mabasa sa Brother Veritas, kala imong pangutan ng pamasin, wa gyud ay klaro. Hanap bang pamasin ba? Bumitaw nang nigamit ka gud pamasin. Napakoy klaro ng pamasin? Wala. Pinadayag 20 bersikulo 12 nag-ingon. Og nakita ko ang mga patay, mga dagkong mga gagmay nga nagtindog atubangan sa trono. Og dihay mga basahon nga gipambuklad, og dihay laing mga basahon nga gibuklad. Og mga basahon sa kinabuhi. Og ang mga minatay pagahukman. Di pa naghukman, pinasikat sa ilang mga binuhatan nga nasulat sa maong basahon. Di gyud kay pinasikat sa binuhatan sa banbusa, di lagi pwede na. Di na lagi na pwede ampuan ang nangamatay kay ang kamatayon Juan 5:28-29 mao ang pagsiras kaluwasan. Mubitaw na hinungdan nga nagsalig na ang mga tao, magsigig yabag-yabag sa buhi pa kay ampuan sila. Okay, asa mabasa sa Biblia nga gidid-an ta anang pamasin, no? Kay sa atong pag-ampo bitaw, mag-ampo ta kay namasin man ta nga tunggon sa Dios pero dili puta ka sigurado gani mo nang mamasin ta tungod sa kaloy sa Ginoo. Asa mabasa sa Biblia nga gidid-an ta sa pagpamasin? Wata din pagpamasin nga dunggon ang atong kaugalingong pag-ampo pero mamasin ka nga
lumawasin ka nga ang imo pag-ampo alang sa nangamatay mausap ang iyong sitwasyon ni samot ng was Biblia. Okay. Digo na po yun ni Brother Veritas kay why versikulos Biblia nga iampo ang nangamatay aron usab ang ilang kahimtang na imbes para na sila nas purgatorio gaantos ibalhin sila dito sa langit dito sa kingharian sa Dios. Wa gunas Biblia bisan pagputol wa gyud na. Okay, naanalay una nga pangutana, no? Last nga pangutana. Last pala, no? Okay, salamat no, Brad Mitch. Okay, kay imong gipasabot ka ganina nga ang nakasala og kanang among term nga gigamit vinyal kanang dili bugat o kanang makasaog mortal nga bugat nga di na yun matabag ampo kay agis ka bugat sa sala dili ka nga kung iparihas na sila tanan sa nga ibalhog sa impierno matawag ba nato nga naay hustisya diha nga sa atong nahibaw-an bisan sa kurting tawhanon bisan sa Dito sa katong imong pangutana. gikutlo gani mao lagi sa gikutlo nimo kaganina nga ni uyon man kaan nang dili parehas gibug-aton ng sala naabay justice ang Dios nga dili parehas og gibug-aton sa sala na bugat na dili unya parehason naman di impierno sa ato pa pwede di ay nga makasala bugaton lang nato kay parehas man. Motubag ko nako. Oo. Ang Biblia nagtudlo Lucas 12:47-48 nga ang nakasalag daghan bunalag daghan, ang nakasalag jutay bunalag jutay. Malakias 4:1 ngadto sa 3, ang tanan nga nakasala ang gagmay sala dali rang masunog o niya ang daghang sala dugay masunog. Mao na nga dili pareha sa pagkasunog na daling masunog kay gamay rag sala pero sunog gihapon. Sama ba sa imong giingon nga gamay rag sala na preso gihapon, dako sala na preso, puros gihapon preso. Mao na nga puros impierno pero depende sa gidugayon tungod sa depende sa ilang sala. Mo na biblikal, hustisya na. Apag imong ipaagig purgatorio di na hustisya oy kay inyong purgatorio hangtod ng Dios. Okay, salamat kayo, no, sa panahon nga gihatag kaninyo. Dayon doon na naman tay paghatag summary o rebuttal side, no. Akong ihatag ni Brother Mitchell Bendilio at igsuon sa Seventh-day Adventist Church nga usa ka evangelist. Usara na ito. Okay. Duga na to. Nani ba dog? Oo. Kaya itong oras man. Kuya ma, koto mata alas 3. Okay. Oh. Sige mo, Napay napay sa karon. usa karon na pod. 10 minutos na lang ang speech. Then 5 minutes na lang ang question. Pila man ka oras aning pagkuan, no? 10 minutos ang iya. Dayong 5 minutos akong cross-examine dahil baros po kong 10. Okay. Rebuttal lang. Sige. Okay, ako ihatag ni Brother Mitch, no? Abilitas. Ni Brother Veritas. Di ba sumalan na? Okay, nihatag ako ni Brother Silbert Dunduyano. Okay, mao na no. Okay, sa lagda sa debate na magi-rebat no. Kato preliminary pa man to. So nga nag-questioning me. Okay, kini mo ni bali rebuttal nako no. Okay, now kadtong gihisgutan no pag-una nga gigamit ni Brad Mitchell katong gikutlo namang gigahulagway sa purgatorio nga langob, no? Well, sa ako nang giingon sa mga discussion ako dire bisan sa akong tulumanon nga kaming mga Katoliko allowed me mo speculate unsa nang pagtulunan sa simbahang Katoliko. Pero kinahanglan mag-usa mi sa kanang official or kanang dogmatic teaching sa simbahan, no? Kay kung moingon ta nga kanang paghulagway nga langob, so ang usa ka theologian kung magsulat siya nga gihulagway niya nga langob na, so sa ato pa iya to siya nga speculation, pero wala po siya did sa simbahan na to. Kay anything lagi nga walay dogmatic definition ng simbahan, pwede ta mo allowed para sa anang niagi ba og kamatayon si Santa Maria, gipasaka siya diretso sa langit. Now, ang mga Catholic theologian na dili magparehas, mahimong muingon ang uban nga awa gito mo agi. Okay, naamang yung mga Katoliko nga nagtuog yun nga walay original sin si Santa Maria. So, dili siya kandidato nga ipadugta ang iyang lawas dito sa kamatay, pinaagi sa kamatayon kay sama ni Kristo, sinless man to, wa man to madugta. So nari ang logic. So mo na nga ang ubang theologian maingon nga wala to moagi og kamatayon si Santa Maria gipasaka siya dito sa langit. Pero ang ubang mga teologo pong Katoliko maingon, no. Niagi gitog kamatayon, pras nako mo bilib ko nga niagi gitog kamatayon si Santa Maria, pero
wala lang madugta kay gipasakaman siya sa langit parehas ni Kristo. Although si Kristo misaka, pero kang Santa Maria kay di man siya Dios gipasaka. Kay kana gong duha ka speculation sa mga theologian posible man na. Kay kadtong muingon nga nikayab dito sa langit. Na ang may example po na sa Biblia kato si Enoch o si Elijah ba to? Objection, Mr. Moderator. Ang atong tema is purgatorio. At aron lang dili makuan atong mga tao. Pwede ta mo gamit og premise pero di lang nato ipalapad kayo. Dili, Balik tas tema. part nis explanation ako, Brad Mitz, kay naghisgot manggug kag mga speculation sa mga theologian nga Katoliko mahitungod sa purgatorio. Anyway, moabot ra ko diha, no? Wa pa man kuhuman sa akong pagpabarog. Nga kaming mga Katoliko allowed me mo speculate sa mga pagtulon ang Katoliko, provided nga dili nato supakon ng opisyal. Kay parehas man na posibleng gipasaka dito si Santa Maria, posible pong niagi yung kamatayon, both. Pero ang dogmatic definition sa simbahan, nga gipasaka gyud siya. Gipasaka gyud siya. Dili man naman itong topic, pero ako lang nang gihimong example nga, mao po nang sa purgatorio. Kay kanang pagpiho, o lango ba na siya, lugar ba na siya, o dapit, allowed me ma-speculate, kay posible na siya both. Pero ang dogmatic definition sa simbahan, basta ka na cleansing state. Dayon, doon ay mga terminong gigamit ana nga gikutlo po na to sa bersikulos Biblia para sa atong sa 1 Corinto 3:15 nga doon na gyud nakab-ot ang kaluwasan pero giagi og fire mo ni gitawag na mong purgatorio. Kay kung dili ta mo tuog purgatorio but pasabot wala ning 1 Corinto 3:15. Pareha sa pagtuo na mo ni Brad Mitchell nga nagtuo mig Trinity bisag dili mabasa ng pulong Trinity nganong nituo mig Trinity kay ang gitawag ana na po sa Biblia, Amahan, Anak, Espiritu Santo para sa anang Mateo 28:19. So kung maingong kag walay purgatorio, tan-aw na to ang essence. Ang purgatorio means cleansing state or place ba na basta malinisan pa kaaya ka mahiad to sa langit. 1 Corinto 3:15 mo na gitawag na mog purgatorio. So kung maingong kag walay purgatorio sto pa, wala nang 1 Corinto 3:15. Kaya nga mong gitawag og purgatorio kana mang 1 Corinto 3:15 ang implication diha ni St. Paul. Sama kay kung mo gawa si Brad Mitchell ana nga argument, sama ra pud nga moingon ka nga di pud ta mutuan ng Trinity. Kay di mo na mabasa sa Biblia, bisan na nga kanang termino ha gigamit na nga ngan o termino sa pagtawag anang naas Biblia pananglit sa Mateo 28:19. Nga Amahan, Anak, Espiritu Santo nga ang ilang relasyon gitawag og Trinity. So, mao na nga kami pod kay naama ng implication diha sa 1 Corinto 3:15 nga dunay kaluwasan nga makabot pero iagi sa og cleanse fire ang terminong gigamit. So, naagyo na dili lang kay ditsus langit na aday iagi pa. Linisan pa. Well, dili tinuod tong giingon ka ganina, no? Nga gipabarog, no? Sa akong kaatbang, sa iyang negative side, nga wala ko na ikaampo nga sala. 1 Juan 5:16-17 na ay sala nga pwede pang ikaampo. So, ito pa, pwede pa ma-cleanse. Katong nakasala og binyal gipasabot. Pero katong mortal, di na yun mo tabag-ampo. Mao po na, makonek na to sa Mateo 12:32. Nga kung bugat imong sala sama sa Espiritu Santo, di na yung kuno ka malinisan, bisan ni ining kalibutan na, bisan pa sa laing kalibutan. Na, kung ato nang sabton sa tupa, kung dili day sa Espiritu Santo o dili day bugat imong sala, pwede pa rin ka malinisan. Diri or dito. So, kanang dito diyang ipasabot sa Mateo 12:32, mo na gitawag na mag-purgatorio. Kung mayong kag way purgatorio sa tupa, wala nang Mateo 12:32. Kaysa Mateo 12:32, implication man. Nga doon na ba'y lugar ba na o estado ba na? Nga, maklins pa ka. Matabang pag-ampo. Nga, dili man may makuhaan yun na kaysa among Biblia. Klaro man ang makabayo. Tunay, prayer for the dead yun. Unya, kadtong gikutlo na ko kaganina, nga gigamit po do ko sa Catholic apologist nga former Assembly of God minister, nga ako pong gigamit ron ang iyang argumento sa 2 Timoteo 1:16-18. Nga, matod pa, Paul appears to be praying for a friend, no? Pasabot ba? Who has died, nga naman. He writes, no? Muna suwat ni Apostol, May the Lord grant mercy to the household of Onesiphorus,
For he opened, refreshed me. He was not ashamed of my chains. But when he arrived in Rome, he searched for me eagerly and found me. May the Lord grant him, tanaw ha, may the Lord grant him to find mercy from the Lord on that day. And you will know all the service he rendered at Ephesus. Future. No, klaro na. Napay note 3. Note that Paul doesn't say, may the Lord grant mercy on Onesiphorus and his household. He mentions them separately because they are not together. He then asks mercy for Onesiphorus on that day. Sa to pa, future. No? Future tense. So, nagi pag-ampo lang sa mga nangamatay. Implication sa gisulti ni Paul sa 2 Timoteo 1, versikulo 16 ngadto 18. Unya kadtong Council of Trent kay gipahimug-atan ni Brad Mitchell nga sa Council of Trent lagi gasugod ng pagtulunan nga purgatorio. Di na tinod. Ang nahitabo sa Council of Trent dogmatic definition. Lahi nang mayong kag-gimade, gihimo o gi-define lang or gidogmatize. Ngano man, okay, hinaot nga napakoy time sa pagpamasa ng history nga gitudlo na sa simbahan ng Dunagoy state of cleansing no before pa sa Council of Trent, no? Okay. Now, ako sang ukbo ni akong referensya ha. Hope nga makaabot pa ta sa time. Okay. Kuan sir, ganun na lang mga 1 minute lang, no? Oh, Yeah, 1 minute? Tagal, oh. Okay, Kaya now kung ako oras na lang ni siyang i-edit so kadi naman po na ako ni mabasa tanan. Well, kung ako na lang hangiwan ako mga tinahod nga tigpaminaw kung naamoy Facebook, mahilig mo mag-internet, no? Ako ni siyang i-post kanang history, no? Sa mga quotation nga before sa Council of Trent, bisan Biblia manggaling doon na may implication, no? Sa mga church fathers, mga reference daghan kay tang makutlo ana nga gatudlo na og cleansing state o place ba na nga human sa atong kamatayon nga naa gyud na kanang prayer for the dead. Mga Hudiyo, batasan na nila. Wala pa gali panahon sa Christianity, batasan na sa mga Hudiyo. Yan ang iampo nila ng mga nangamatay. Expression of love. So, mao na mga tinahod nga tigpaminaw nga diri sa Biblia, dili gud ta kabasa nga dunay doktrina nga bawal iampo ang mga nangamatay. Dili. Now, kadtong mahitungod sa murag wa na koy panahon. Okay, so dili na lang ko taman og andam ta sa pangutana. Okay, na salamat no ato tas pangutana. Onang pangutana Mr. Britas. Imong giingon gyud nga naa gyud ang purgatorio daan ug bakak ang giingon nga ang purgatorio nagsugod nga doktrina dito sa Council of Florence or Trent. Bot basabton nga namakak ang inyong basahon sa pag-inyong formulate this doctrine in the Council of Florence and Trent. Kada bang pulong formulate diha na daan na giporma, diha na giporma na daan o wa pa na porma sa wa pag formulate. Sa atong pagsabot anang pulong formulate, Brad Mitch, lahi na sa pulong start o begin. Ha? When we say formulate, may mong naana ng pagtulunan na pero imong gi-formal o gibutangan nimong formula. Ingon na, lahi na may yung gasugod o start. Lahi na may yung define or formulate. Dili na parehas, Brad Mitch. Sunod pangutana. Sa ato pa, sawa pa nila giporma na daan. Well, sa mga teksto nga akong gigamit nga implication, o gani, walang nako na, wa pa man ako pamamasa. Pero sa akong summary, siguro na ako'y pamamasa ako ni basahon. Ang akong pangutana, simple. Giporma kay na porma na daan o giporma kay wa paguna na porma. Okay, ang pag-formalize ana kay naamanggoy mo musupak. Munang need to be formalized or dogmatized. Parang ang mga sakop dili na magduda. Kay naamanggoy mga debate. Bas pagka-Diyos ni Kristo, gidibati. So, ayat dagas pagka-Diyos. Ano yata dire? Walay mabasa nga gi-formulate ang pagka-Diyos ni Kristo. Wala gud na mabasa. Ang akong pangutana, ang pag-ingon nga gi-formulate,
pangutana, giporma kay naporma na o giporma kay wa pa naporma? Giforma or gidefine para maklaro sa mga faithful nga Katolik kay naay mo. Ang ako lang ang pangutana, simple. Giporma kay wa pa naporma o giporma kay naporma ng daan? Okay, dili na mahitambog nga ma-formalize kung wala na gitudlo daan. Ang pag-formalize for the sake lang nga ang mga tao, mga Katoliko, dili na magduda kay, uy, gi-official naman na, giklaro man sa simbahan nga hindi mo din malalis. Sunod pangutana. Matod pa nimo nga ang mga Hudiyo nagampo na daan sila sa ilang batasan sa mga nangamatay. Tinuod to. Okay, Makabiyo. Okay, sunod pangutana. Kana bang balaod sa mga Hudiyo? Gipadayon na ni Apostol Pablo o gibiyaan? Well, dili tanan nga gipadayon kay naay gi-retain kana galing pagtulunan sa gugma, for example, o kanang Ten Commandments, pero naapoy giwala. Pero kanang expression of love nga iampo ang nangamatay, wa tay mabasa sa Biblia nga giwala na. Sunod pangutana. Naa ba kay bersikulo sa Biblia nga ang usa ka taong daotan nakasala gamay pagkamatay niya giampos mga buhi naluwas? Okay. Nawa. Katong gikutlo na ko nga bersikulo nga implication sa gibuhat ni Paul nga it seems nga iyang giampo si Onesiporos motoy usa ka example. Ang akong pangutana mao, naa ba kay mabasa sa mas inyong gibuhat karon nga ang usa ka taong namatay giampo ang iyang kalag aron maluwas makagawas gikan sa purgatorio nga way klaro silutanan ba o gasya sa Dios? Naa ba'y mabasa? Ang usa ka gimbuhaton nga walay pagdili sa Biblia, bisan litra por litrang di takabasa sa Biblia, wa ta did ana. Bisag kining pagsangyo nato sa radyo, amo ni sa Biblia. Pero wa man ta did ani. Kay maayo man ni. Okay. Both sabto nimo na pwedeng idoktrina basta maayo, basta bisag way mabasa sa Biblia. Basta dili supak pagtulunan sa Biblia. Sa ato pa ang pagpakaog iro, pwede na nato idoktrina kay di man maayo man puna. Dili lang ang doktrina Lagi. Okay. Matod pa nimo basta bisag unsa, basta lang dili sayo, dili lang daotan, maayo lang, di wata dito sa Biblia. Anya kay ang purgatorio no, ang pamaagi sa purgatorio di man ko mabasa sa Biblia. Imong gi-justify nga pwede. Ang pagpakaog iro pwede na idoktrina kay maayo man na. Okay, lahi man gud ang doktrina sa purgatorio ug pagpakaon si Hero. Asa ato pauyon ka na. Nga dili ta nang maayo, mahimong pwede ipasulod sa doktrina. Well, kanang doctrine of love man gud nang iampo na tong mga nangamatay kay we are because of love we do that. But ang final say God ra kay di mo to kabuo. Sunod pangutana. Sunod pangutana. Ato ning naginoton. Pila na kabuok iya naampo sa Iglesia Katolika nga mga kalag sa purgatorio naluwas? Nakagawas? Hindi ko makatubag kay salamat dili kayo. na siya importante. Okay. Kaya kung ihatag ni 5 Brad minutes. na mo ang ribatag no? Oh, 5 minutes. 5 minutes. Diyon. Dahil ko sa Oo. umana yung cross examen sa Marash dayon. Okay, ako ihatag ni Brother Mitchell Benito. Okay, salamat kaayo. Igsoon ona natong pangutana nga ato gyud nga gipangita ang kamatuoran. Pag iyon ganing formulate, no? Sahay mayungit mangutaan Ato man yung klaro na. The church formulated her doctrine of faith on purgatory, especially at the Council of Florence and Trent. Kanos agi formulate nila igsoon? Kano mingo nagka-formulate, di ba magaba kag tambal, himuon na nimo imong sagulon, imo na kay mga formula, diha pa ka mag-start nga mag-process og tambal. Dili kay naanadaano niya imo pa i-process. Na-process na daano sa pagka-process. Dili na mao. Aron lang yun sa pagnigar. Naagyod. Walay apostoles nga mabasa nimo nga nangadji. Kay nga naman, gidumta ng pangadji, oy, walang niya gibasa, walang siya ragoy kabasa. Atong basahon. Mateo 23, 14-15. Nanay sa Catholic Bible ni, giwala ang 15, gidritsos 16. Gika 14, gidritsos 16. Nag-ingon doon alaot ka mong mga eskriba o mga parasiyo, mga maot. Kay ginasuban ninyo ang katigayunan sa mga babaeng balo. Og aron sa pagtabon-tabon, ini nagahimo kamog hatag-as nga mga pangadie. Bosa mahiagaw man ran inyo ang labi pa ka
nga mangilad nga hukom sa silot. Ang mga apostoles wa gatugot og pangadji. Kanawa nang naay mamatyan. O sa buhaton. Siyam kagabi, halain ang buhay kinadji ay. Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Juan de la Cruz nga tuas purgatorio. Ang mga tanang kalag nga ras purgatorio. Pero ang pare, wa mahibalo. Iba na dako nga pagkuadigsoon nga doktrina. Ang pangulo sa simbahan, wa nahibalo namasin. Wag yan yun namasin. Wag yun nahibalong na purgatorio na ang kalag. Pero ang mangunahan, unya ingon siya nga, basta dili doktrina, basta wa mi didi, munang magkalain-lain mi, dili na tinuod. Doktrina, unya lain-lain mong baruganan, ay mingon nga, ang purgatorio, wala na klaro unsa nang dapitan, napay mingon nga, sa pangadyon nga, langob. Ang mga tuas sa purgatorio, tuas langob. Ya, dili na mo silbi nga naman. 1 Corinto 1:10, mga igsoon, hangyon ko kamo nga usara unta ang inyong sinultihan. Usara ang inyong huna-huna. May tungod sa doktrina igsoon, kinahanglan klaro, usara. Na naman, sa Judas, Kapitulo 1, versikulo 19, kung doktrinang way klaro nga magkabahin-bahin, nag-ingon din mao kini sila ang nagahimog mga pagbahin-bahin, mga taong kalibutanon, o wala nagabaton sa espiritu. Unsa di ay? Ang nagbahin-bahin, wa nagbaton sa espiritu. Di ba pagbahin-bahin? Maingon si Santo Tomas de Aquinos nga, ang mga kalag nga nas purgatorio, dili makahimo sa pagampo kanato. Maingon po si San Villarmino Suarez, o uban pang mga teologo, ang mga kalag nga sa purgatorio tungod kay sila nahiusa man sa gugma sa Dios. Sanglit ingon sila ka nasa kahimtang sa grasya o sa dako nilang gugma sa Dios, makaampo gihapon kanato. Asa ba tinuod ani? Tungod kay gihatagag katungod. Mayon ta nga, ang mga kalag sa purgatorio dili makampos mga buhi. Mayon pa sa ang kalag sa purgatorio makampos mga buhi. Pero kinsa may garantogi, puros Katoliko. Kay mo na may gatugo purgatorio. Adi ba klaro? Onya ang pagbahin-bahin nga baruganan, iyas Ginoo? Dili iyas Ginoo. Mura po na one church, apostolic, Catholic church. One Catholic Apostolic Church. Usa kay Iglesia Apostolika Romana Katolika. Nabaday usa nga ang usa laig baruganan, ang usa lahi pod. Ang purgatorio daw grasya sa Dios. Gugma sa nahiyosas gugma sa Dios. Unya ningon po si Santo Tomas de Aquinos nga atog yung kaya kinahanglan likayan ang gamay nga sala kay ang purgatorio sama kainiton sa impierno, kalayo sa impierno. Nabaday gugma sa Dios, grasya sa Dios nga impierno kalayo gihapon. Sa manang doktrina ha? Gakatuiris man. Mao nang nabisag unsaon, di gyud na pwede mga kaigsuonan nga mo patigbabaday mga na 1 Corinto 3:15 namong kato inyo ng interpretasyon pero di na mao. Kanang payong daw nilatas sa kalayo, kanang pulong daw ni tabok sa suba, wa na ni tabok. Kay ni tabok pa, di mo tangag daw. Kaklaro ana, kasimple analysis. Daw nakapatay. Nakapatay na na. Payong daw nilatas sa kalayo, nilatas na ay. Conclusion na yun. Amo ni purgatorio, amo ning interpretasyon. So, kalayo ra. Ang inyo, ang purgatorio kalayo god. Di god kay daw nilatas. Nilatas gyud. Pero ang Biblia ang gigamit nga ipahaom mo ko, daw nakalatas, daw nilatas sa kalayo. Ang pulong daw nilabang. Ang pulong daw nilabang na di ay. Na, muna'y dakong problema mga kaigsuonan. Busa, kung imong hatagag pagtagad, aron lang pag-justify, miingon na lang dayon siya.
Mingon na lang siya dayon. Nga busa maabisag basta wa lang di lang dautan, maayo lang. Wa ta did is Biblia ni ana. Oh, what did hala idoktrina ng pagpakaog iro. Maayo man na. Hampal panugwig baka. Panglawig og kanding. Pagdrive og sakyanan. Maayo na tanan, hala pang doktrina na. Okay, Brad, nakuha ng oras, naupos na, no? Okay, salamat. Bali, ang mauna ani og hatag sa summary. Pero Ikaw. magkatara pa siya. Abang ang pangutana pa na, okay. Okay, pangutana, Brother Silbert. Okay, ang 1 Corinto 3:15 ba, Brad Mitch, sa King James o sa mga unang hubad o ibisan ni base sa Griego, matranslate ba na tuog daw ang statement ni San Pablo diha? Gitranslate naman gani kay nay mabasa. Gawas og magama kang imong Biblia nga di nimo butang agdaw aron lang ko kamulapos. Atong ipabasa mo dito kung gusto ka. Okay, kining maayong balita Biblia mabasa ba ang daw dire? Kana kay Catholic Bible wa ko nagibutan kay og butangan og daw di man bukan man mo contradict man mo na wa ko nabutang Pero kining King James version na agoy pulong daw bisan pa ko saon. Okay, naman po King James. Basa ha. Naro klaro kayo. Basa ang Cebuano kay ang daw dili man na in English. Okay, atong basahon ang unang Lagi. King James katong English di na Bisaya. Lagi pero ang pulong daw binisaya na dili na in English. Di ka kakitag daw sa sa in English. Ano yan? Sige basa. Okay. Sige basa. Sa 1 Corinto 3:15 og nabay pwedeng hubaron og Ang moderator atong pabasahon Mr. Veritas. Uno Ay kada ang 3:15. before na niya basahon, angay natong koreksyon pakoreksyonan ni Veritas kining naghubad og daw. Atong karon ha, kay iya nang basahon unya ako pa ni ipabasa. Sige. Basa sa English dahil ipabasa pa ni ako Okay, basahon ako din sa English, no? Sa 1 Corinto 3:15. If any man's work shall be born, he shall suffer loss, but he himself shall be saved, yet so as by fire. As is. Unsa man ang as is sa Binisaya? Wala daw. Ato basaha. Kay dili kay imo rang version basahon. Kay ang pulong nimo day as letter A og S sa Binisaya daw na. Basahon ako din sa Might be. Binisaya. In other words, might be as. Basaha sa Bisaya. O kung ang buhat ni bisan kinsa masunog ra, nan siya makaagom o kapildihan. Apan siya maluwas, bisan nga daw nag-agi siya latas o kalayo. Daw. Sa ato pa wag yun ni latas. Daw naglatas. Now daw ni agi. Saan pa kutana? Okay, ang akong pangutana nag-specific raw giun sa paghubad nga dili tanang Biblia gahubad og daw. Pero Mr. Veritas, ang King James version nga imong gibasa na pulong as. Ang pulong as sa Bisaya gihapon na daw. Therefore, mismo ang imong Biblia nagtudlo nga ang akong gibasa pod nga Bisaya insakto. Unya kay mayong balita Catholic version man na, Catholic Bible man na imprimatur, mo nang giwala nang daw aron mingong kung nakalatas og kalayo. Ako lang kang gisukod kung naibalo ba ka nga dili tanang gabuhat og daw. Wala pa ko iskot og nisupak ba ko anang kuan hubad nga daw. Abi na akong muso. Sana ba Okay. Now, sino pangutana? Okay. Imong balik-balik yun ang katong statement nga si Santo Tomas na dili ang mga kalag sa purgatorio dili makaampo sa kanang nasa purgatorio din imo pong kuan ng lain pod nga for example si Sok Fernandez makaampo. Now, sa ako nang statement speculation man sa mga theologian basta di lang mo contradict sa official nga definition sa simbahan allowed mi ana kay mga possibilities mo na. Karon. Kani bang mga butang nga dili sila pareha sa ilang mga personal interpretation. Sabton ba na nga dogma na yun o official stand sa simbahang Katoliko? Og madogma Brother Veritas inyon ang termino wa na sa Adventista wa pura sa Biblia. Ang akong tubag mao ni basta gani pagtulon-an sa Biblia gitudlo nga di gyud magbahin-bahin kay ang Judas 1:19 mao kini sila ang nagahimog mga pagbahin-bahin mga taong kalibutanon nga wala magbaton sa espiritu. Kung nagbaton pa ning espiritu ning mga tawhana si Tomas de Aquino ningon nga ang mga kalag sa purgatorio dili makahimo sa pag-ampo alang kanato.
Pero sa San Villarmino Suarez ug uban pang mga teologong Katolik nag-ingon nga ang mga kalag sa purgatorio sanglit na hiusa man sila sa gugma sa Dios ug sa grasya makahimo sa pag-ampo kanato. Ingon pod si Santo Tomas de Aquino, Santo Tomas de Aquinos nag-ingon nga ang purgatorio mao kini ang kalayo nga sama sa impyerno kasakit. Ambot lang og ang atong tigpaminaw mo conclusion bang nakasinabot ba ni silang duha. Puro man ni santos man eh. Si Santo Tomas de Aquino santo. Si San Villarmino Suarez puro ni santo. Mura ni santong gasungag. Santos mga Katoliko nga gasungag. Okay, sa personal man gyud na nila nga speculation. Kay bisan mga Adventist nakabantay ko na ay mga personal explanation. Sa personal explanation, bisag unsang tinhuana, bisag Iglesia ni Cristo, bisag Adventist, na ay mga personal haka-haka nga mahimong di magkaparehas. Pero officially, Excuse me, Mr. Veritas. we are one. May atas doktrinas purgatorio. Nudingon ka nga bisan sa Adventist, i-produce ang doktrina sa Adventist nga lahi ang statement sa uban namo nga mga pastor nga ba mga Bible theologians namo nga mga instructor o professor og nalahi pod ang ila day among gidoktrina nga pareha ning inyong gasungag. Kaya actually og mga individual membro wa may problema ana, pero ang doktrina mo tug-anan tikaw wa may na inyong parehang doktrina nga gipuro gipangsulat nga gasungag oy. Ang muna ako tubag. Ayaw gina nga bisan sa Adventist kay for your information, why doktrina sa Adventista nga gisulat sa libro nga lahi ang pahayag sa usa, lahi ang pahayag sa uban. Lagi, mao na nga sa personal speculation mahimong dili mi magkaparehas, pero sa official doctrine we are obliged to follow. Mr. Veritas, problema na ninyo. Inyo ng problema. Pero sa Biblia, nag-ingon, Judas 1:19, nga kini silang nagahimog mga pagbahin-bahin, mga taong kalibutanon, wa nakabatok Espiritu sa Dios. Busa, klaro kayo si Santo Tomas de Aquino o si San Villarmino Suarez, di ni mga taong espirituhanon, kalibutanon eh. Dili. Klaro man eh, kaya nagsungag man eh. Kay wala man sila musupak pod sa official stand sa simbahan. We are united sa official teaching sa simbahan, pero allowed pod mi sa speculation. Basta lang dili lang masupak ang official doctrine. Tawag na ko. Ang doktrina ni Santo Tomas de Aquinos nga ang kalag sa purgatorio dili makaampo sa mga buhi. While ang doktrina ni San Villarmino Suarez, ang mga kalag sa purgatorio makahimo sa pag-ampo sa mga buhi. Busa klaro kaayo ng gasungag ang mga puro santo sa Katoliko. Wa na may pagkatudlo. Okay. Salamat kayo na wala ang pangutana, no? Salamat. Okay. Di ako na ihatag ni Brother Mitch sa Tapos ang summary na. parting words pila. Okay. 5 minutes na ba? No? Salamat kayo, no? Ay igsoon ngano gud atong ihatag pagtagad with your respect po sa kang Brother Veritas nga matod pag yun diya nga naapos Adventist. Sabi mo kayo na pagbutang-butang. Pero ang importante unta nga i-produce gud ang ebidensya og naabagyod kay na ato nang pangkasab-an ang mga tawhana ngano man. Di man na pwede nga doktrina lain-lain kag pahayag. Mingon ang panalitan doktrina Adventista og mingon nga ang langit mao ni ang puy-anan sa mga tao nga wa ni kamatayon. Nya daw pila ditong katudlo nga ang langit mao ni puy-anan sa mga tao nga mamatay ra gihapon. Mo na isumpake na iya na i-produce. Kay magbutang-butang ganit ay suway klaro, Salmo 101 versikulo 5 nag-ingon, busakin sang magabutang-butang sa iyang isikatao sa tago pagalaglagon ko siya. Delikado mo na. Ang auto din ni butang-butang atong basahon na. Nganaw ningon guta. Ang Judas 1:19 kini sila mao ang nagahimo sa pagbahin-bahin mga taong kalibutanon og wala magabaton sa espiritu sa Dios. O sa gingon din Nixon, Katinawan 2, page 85. Gikotra ni Sok Fernandez. Si Santo Tomas de Aquino miingon nga ang mga kalag nga anaa sa purgatorio wala sila sa kahimtang sa pagkamakaampo alang kanato. Klaro gyud na, di gyud na nato malalis. Pero sa mga gapong libro sa Ubos Dapit ni Gonzalo Sok Fernandez, kinotlo gyapon niya. The Catholic Encyclopedia, volume 12, page 579. Ingon siya, sa laing bahin, matod pa niya, sa laing bahin,
ang ubang mga teologo nag-ingon. Okay sa teologo, mga ubang teologo, o sige ingon, nga ang mga kalag sa purgatorio, mingani kang purgatorio, nagtudlo purgatorio, wala yung katoliko na na. Tungod kay sila nahiusa man sa gugma sa Dios, sanglit anaa sila sa kahimtang sa grasya o sa pagka asadako nilang gugma sa Dios, makaampo gihapon kanato. Mao kini ang mga pulong ni San Villarmino Suarez og uban pa. Nanapangutana, asa may atong sundon ani? O, atong adaptahon nga nay purgatorio pananglit. O sa man tinuod ang purgatorio. Ang mga kalag dito sa may kahimtang, makaampo nato o dili makaampo nato. Ay, mingo na, ay importante lang matuto ang purgatorio. Pagsyon, oy, kung matuto sa usa ka butangan na nga doktrina na, atong klarohon ug unsay kahimtang sa mga kalag dito. Apakaklaro ana igsoon? Dili pwede nga, ang importante lang mututo, wala na supak sa opisyal nga doktrina nga mututo, nga nito purgatorio. Di man na. Mao na isyo. Ang isyo, nga nung nag-exist ang purgatorio, kaya adtuan sa kalag. Maibutangan sa kalag. Ang pangutana, aron mo stansya nga tinuod, dili unta angay magsungag, unsa ang mga kalag, diha sa purgatorio. Mao man akong problema. Unya, na og imong gukuro ni nga isyo, mahimo pagong katawanan, kay ang mga kalag sa purgatorio nahiusa sa Dios. Di na purgatorio apil ang Dios. Tanawa ko ng doktrina ha? Nya kinsa kasultiana? Si San Villarmino Suarez o ubang mga teologos katoliko. Gibutangan pagugsan. Onya, niyo sa pod si Santo Tomas Aquino. Nag-ingon pagod siya dire. Kot gihapon ni Sok Fernandez. Katinawan ono pahina 60 Iunog 62 nag-ingon. Matod pa sa mga doktors sa Santa Iglesia, ang usa ka minuto nga pag-antos sa purgatorio ingon na sa usa ka gatos ka tuig nga pag-antos. Si Santo Tomas Aquino miingon, ang kainit sa kalayo sa purgatorio sama sa kainit sa kalayo sa impyerno. Nayabag na. Okay, brother, napay mga 1 minute ability. Okay. Tanawa igsoon. Ang purgatorio nga kalayo sama sa kalayo sa impyerno. Unya kay nino mas si San Villarmino Suarez nga ang kalag sa purgatorio nahiusa sa grasya o sa gugma sa Dios. Nahiusa sa Dios. Di na impyerno ng Diyos ani. Dili ang isyu kung naabay aron mamatod-an ang purgatorio lig-on nga doktrina. Mag-usa ang pahayag unsay nahitabo sa kalag sa purgatorio. Dili kay ang importante lang mutuuro tag purgatorio. Dili na mo isyu unsay nahitabo sa mga kalag nga naas purgatorio. Bosa, una, giangkon ni Brother Veritas nga ang purgatorio wala sa Biblia ang pulong. Samot na ang kahimtang kay ang purgatorio sumalas ilang nobinahan langob. Mas naa pa ang purgatorio siguro nes dipulog kay perting daghanang langob ning dipulog og dapitan. Wag Okay. siguro pa ko ana. Okay, salamat kay Brother Mitchell Benilio alang sa mong parting words. Akong ihatag sa ni Brother Silbert Dunduyano sa CFD sa yaga pong parting words. Okay. Kung ang usa ka katungdanan lalisan magpatay pa gani dili sabton nga dili existido ng maong katungdanan. Ingon na pod ang doktrina sa purgatorio. Dili na to sabton nga wala na gumikan lang kay ang mga sakop nagkadaiya ang paghulagway o pag-interpret unsa na. Mao na nga atong gi-establish kaganina ni gamit ang mga verses sa Biblia nga aduna gyud cleansing state or place ba na after death. Matthew 12:32 gi-implied 1 Corinto 3:15 katong sa Biblia po namo nga naay makabiyo nga naay pag-ampo lang sa mga ngamatay kana nagpasabot nga naa gyud cleansing after death mo na gitawag na mong purgatory. Nakaron kung naay maglalis dahi nga katoliko og unsaon na paghulagway. Kung dili sila magparehas mo ingon na dahi kang walay purgatorio gumikan lang kay galali sila na. Now, kanang panawagan sa panaghiusa na ama na. Kami mga katoliko gitudluan nga nga maghiusa mi sa opisyal doctrine sa simbahan. Timan ana to nga ang doktrina sa simbahan doon na hierarchy. Unya,
Tanaw na to ng libro, especially kanang gibutang imprimatur o nihil obstat, o for example kanang klaro para sa catechism o kanang dogmatic theology for the laity, diha na to mabasa ng doktrina gyud. Whereas kung speculation na to na mabasa sa sinulat ug sa kasantos, mahimong ang santos mukutlo siya og official doctrine tungod tuwas katekismo ba or sa dogmatic theology for the laity, unsa na anything nga naa di gito ang official stand. Hindi official stand. Pero kung magsulat na sila ng mga libro, si Santo Tomas, si Agustin, mahimong ang magisterium gali mo ingon nga dili na to ni dawaton. Pero napoy uban dawaton. Kay ang matag tao doon ay personal speculation. Mahimong mag-usa ta, mahimong dili po. Plus kami mga CFD, magdebate mga lim. Among mga convention sa Cebu nga, samo kayo? Kaya agyan ng personal speculation. Kay allowed ta sa Ginoo ana kay wa ta di pero kinahanglan unta og unsay official doctrine sa simbahan mag-usa ta diha. Ingon ana. Bisan ni Kristo manggaling nga usay magsamok sila ng pag-interpret. Sa ilang pagdumala lang nun. Dayon wa lang ko kadala og example nga kanang sa teaching manggaling to, although na yung mga speculation ato, pero makasabot man ko ana kay personal lagi speculation, pero lahi gyud ang official doctrine sa Adventist. Nga kana kinahanglan sila mag-usa ana. Kami po mga Katoliko ingon ana. Dayon kadtong ako lang punan sa sulat sa mga for example nga before sa Council of Florence ug kuan Trent gitudlo na gyud na sa simbahan for example adto ta sa sinulat ni Tertullian no. That allegory of the Lord, Matthew 5:25-26, is extremely clear and simple in its meaning. Beware lest us, a transgressor of our agreement, before God the judge, and lest this judge deliver you over to the angel who is to execute the sentence, and he commit you to the prison of hell, out of which there will be no dismissal until the smallest even of your delinquencies be paid off in the period before the resurrection. What can be a more fitting sense than this? What a truer interpretation. Sa sumpay, gingon, we offer sacrifices for the dead on their birthday, anniversaries, the date of death, birth into eternal life. No, muna sa The Crown, chapter 3, verse 3, sa AD 211 pa ni, nga statement. Then sa sumpay, a woman after the death of her husband prays for his soul. Nabagoy pag-ampo alang sa mga nangamatay, sa mga kalag kung walay purgatorio. No, kuan pa ni nasulat AD 210, di ko na lang tiwasog basa kay apike si Cyprian maupod, no? Kung naa ako'y mga panahon sa sunod, ako ning pamasahon si Lactantius, Cyril of Jerusalem, niadtong 350 AD. Lactantius 307 AD, si Gregory of Nyssa 382 AD, 402 John Chrysostom, Augustine 411. Ang ilang mga sinulat, puros na naghulagway sa dunay cleansing after death. Napa si Abercius, the martyrdom of Perpetua and Felicity, the Acts of Paul and Thecla. Niini mga higayon na nagtudlo na ang simbahan, mga Kristiyanos, nga nadyo'y cleansing state or place, pero wala pa lang ma-formalize. Especially kung wala pa kayo mga objection. Pero nga na yung mga objection, labi na sa pag-abot sa protestantismo, kinahanglan mo formalize ng simbahan na. Formalize, dili na pareha sa start ug begin. Diferensyang meaning ana, gi-formalize tungod kay na mga musupak. Kay kung wala pa untay musupak, adi na kinahanglan i-formalize kay wa may debate. Para sa nang pagka-Dios bitaw ni Kristo, dili man na i-define kung way misupak. Kay daan naman yun ang gitudlo sa Biblia, pero kay nagsupak man si Arius mo nang ga-counsel, dayon pronounce mo na definition or formalize para ang mga Katoliko dili masaag. O mo ni official stand sa simbahan nga Dios gid si Kristo or sa Council of Florence Board o sa Trent nga naagay purgatorio. So, Okay, sir, no, na kuha ng oras. Okay, salamat kayo sa inyong panahon, no? At igsoon si Brother Mitchell Benilio sa Seventh Day Adventist Church nga usa ka evangelist. Then may nangutana sa text akong basahon no. Then si Brother Silbert Donduyano Senior alias Veritas no sa side sa Catholic Faith Defender. Sige, Brad. Okay, salamat kayo sa tanan no nga nagpaminaw ni programa sang tarungan. Then pasensya na atong wa gyud na kuan no sa pagtawag no kay atong panahon lagi nga debate magduha ka round good no. And sunod na lang po nga higayon sa mga pong oras o istasyon
Sa ngalan gyapon ni Sir Edgar Dagomo atong station manager og sa ngalan gyapon sa Arimendex dia Dipolog, no, atong itimbaya ang atong technical head. Inyo gyapon ubos nga program temporary moderator Brad Nicolay Lucinio sa Catholic Faith Defender. Salamat og ako ihatag ni Sir Danny Luod sa technical side. Radyo mo nationwide.